asa kapaingon Pilipinas. Lagmit kini ang pangutana nga anaa sa hunahuna sa kadaghanan sa mga Pilipinhon karon. Ang atong mga bayani sama nila ni Rizal, Bonifacio, Luna, Del Pilar ug daghan pa nga mihalad sa ilang kinabuhi alang sa atong nasod. Nagdamgo og usa ka Pilipinas kansang katawhan nabuhi ug nagpuyo nga gawasnon, mauswagon ug makiangayon. Apan, nakabot ba nato kini karon? Oo, tinuod nga nahawas na kita gikan sa pagkaulipon sa mga katsila, sa mga Amerikanhon ug sa mga Hapon. Apan, maisip ba nato nga kita gawasnon kung kita karon na ulipon sa bag-ong mga agalon nga naghari sa atong pamulitika? Ang mga political dynasties mauna ang bag-o nato nga tigpasakop o subjugators karon. Dili mga langyaw, kundili ato ra usab nga isig ka Pilipinhon. Oo, tinuod nga mas hamugaway na ang atong kinabuhi karon itandi sa kanhiang panahon tungod sa pag-uswag sa teknolohiya. Apan, maisip ba nga mauswagon ang atong nasod kung ang naghupot sa katigayunan o gahom anaa lang sa pipila ka mga kamot? Gani, duulan sa 20 milyones sa atong mga igsuong Pilipinhon karon ang nagilaid sa kakabos ug naglisod kung asa nila pangitaon ang sunod nila nga pagkaon. Oo, tinuod nga ang pagdumala sa atong nasod na silong sa demokrasya nga gilauman nga magpatunhay usab unta sa kaangayan. Apan, maisip ba nga ang atong demokrasya mipatunhay sa kaangayan alang sa tanan kung ang sistema sa atong hustisya ug pamalaod daw pabor man hinuon sa mga adunahan o gamhanan? Kung ang pagdumala sa atong gobyerno nagumon hinuon sa korupsyon ug pagkawalay silbi sa katawhan, lapad nga kawadon, di makiangayon nga pag-apod-apod sa katigayunan ug kahigayunan. Grabe nga korupsyon ug di tarong nga pagpadagan sa kagamhanan. Pagkadaot sa kalipkupan, kulang nga serbisyo ngadto sa katawhan. Huyang nga demokrasya, hilabihan nga pagkabahin-bahin sa katawhan tungod sa politika. Kini ang mga nag-una nga mga suliran nga atong giatubang. Dili gayud kita makatugot nga kining tanan magpadayon. Alang kanato og ilabi na sa atong mga henerasyon nga mosunod. Busa, ang Roman Catholic Diocese of Tagbilaran ug ang lihok Bol-anon magpahigayon niining panaghisgot aron maghiusa kita sa pagtuki, pagpaminaw ug pagpangita ug hiniusang kasulbaran niining maong mga suliran. Bulahan kita nga niining hapuna, kauban nato ang tulo ka mga bul-anon nga mihatag sa ilang panahon ug andam mo paambit sa ilang mga katakos ug hunahuna kabahin sa sitwasyon sa atong nasod karon. Kini mao sila si Justice Gabby Ingles, usa ka retiradong sakop sa Court of Appeals ug Social Transformation Advocate. Si Weng Dano, usa ka environmental specialist ug urban planner, ug si Bon Hibalay, usa ka youth leader ug good governance advocate. Silang tulo makauban nila ni Attorney G. Biliran ug Attorney June Amora, mga conveners sa Lihok Bul-anon ug Bohol Initiatives for Good Governance, mga magsilbing mga hosts ug timon niining atong panaghisgot. Ania usab kauban nato karon
Isip tigpaminaw ang ubang sakop sa lihok bulanon, Bohol Initiatives for Good Governance, ug mga mabuot nga lungsuranon nga nagpakabana alang sa atong nasod. Atong giawhag ang tagsa-tagsa ilabi na sa mga naminaw ug nagtanaw niining atong sibya sa Facebook Live sa paghupot ug bukas nga hunahuna ug kinasing-kasing nga tinguha. Atong gamiton kining maong kahigayunan sa pagkutlo ug mga maayong hunahuna, pagdasig nga mulihok alang sa kabag-uhan ug pagpalig-on sa atong hiniusang damgo sa usa ka gawasnon, mauswagon ug makiangayon nga Pilipinas. Maayong Palis, Bohol. Magandang hapon sa Pilipinas o sa mga nagsunod nining atong Facebook Live sa Roman Catholic Diocese of Tagbilaran sa bisan asa nga suok sa kalibutan. Magandang araw, good day kaninyong tanan. Attorney G. Hello, June. Good afternoon to everybody. Mayang hapon sa atong mga guests. And thank you for coming, mga Bulanon sila puro. And they really took time out around 1 just to share sa ilang expertise kabahin anding atang mga advocacies. And June, napot tayo mga bisita, no? Mura po tag true aning live talk show, no? Nga nagi tayo live audience. Pero dili canned ang ilang mga reactions. So later, pwede po na sila mangutana kung sa yung questions. And we also encourage karang nasa Facebook nga musuwat po sa isang questions anong tabagon po sa atong esteemed nga resource persons. O G, dili ta maglangay atong ipaila-ila kining atong mga tulo ka mga bisan bulanon maisip natong bisita. Apan kauban nato sila sa atong mga paningkamot. Atong iuna sa pagpaila ang niya sa akong wala. Siya si retired Court of Appeals Justice Gabby Ingles. Lumad nga Bulanon, lumad nga taga-Tagbilaran. Ni sanong unta kani siya sa tawag sa pagkapari ubos sa SVDs. Obispo na unta na siguro. Apan, mahulagi kay dito rin siya magtungha sa Christ the King Seminary sa Quezon City, SVDs. Unya kay lain mang tawag ang iyang nadungog. Dili man dungog sa tawag sa pagkapari, kundi migawa siya, mipadayon sa iyang pagtungha sa atong Divine Word College nga karon Holy Name University. Unya mibalhin siya sa University of San Carlos, nagtudlo siya dito. Unya nag-eskwela siya og abogasiya. Hangtod nga nahimo ra siyang abogado. Nisulod sa usa ka private practice. Unya do na pa manggi lain nga mas habog o mas taas nga tawag nga mao ang pagka justice sa Court of Appeals. Gani siya ang una nga nominado, first appointed Court of Appeals Justice ni kanhi Presidente Noynoy Aquino. So in 2011 misilbi siya sa atong Court of Appeals. Unya pagka 2023 or just 2 years ago, may retire siya apan nagpadayon ang iyang kasing-kasing pagpitik alang sa atong nasod nga Pilipinas. Mao nga karon usa siya ka social transformation advocate o ganiya sa nakig-uban kanato karong hapuna. Welcome, Gabby. Daghang salamat. Okay, our next guest is Tagamanga, Lumad Tagamanga, Tagbilaran City. Si Dr. Noeline Weng Dano, usa ka field practitioner o aduna pay kapin ka 20 ka tuig nga kasinatian sa on-ground nga pagpatuman sa sustainability themed nga mga proyekto sulod sa Asia Pacific, particular na sa Pilipinas, Cambodia, Indonesia, Myanmar, Thailand, Vietnam, Bangladesh, India, ingon man sa Australia. Ang iyang mga buhat naglangkob sa mga issues sa mga kalabutan sa kalasangan ug marine protected areas, agroforestry, energy transition,
urbanization, climate change ug kalamidad. Usa-usab siya sa nga lisensyado nga urban or environmental planner ug karon kauban sa University of Science and Technology sa Southern Philippines in Cagayan de Oro City. So welcome, Weng. Ngayong hapon sa tanan. O kaning atong kinabataan diri sa room, si Bon Hibalay, taga Tagbilaran. He finished sa high school at the Tagbilaran City Science High School, where my son is studying. And then is now a student of the University of the Philippines, Cebu. And his advocacies are youth empowerment and development, good governance and climate, and environmental justice, just transition. So let's welcome Bon. Maraming salamat, mayong adlaw sa tanan. Okay. O Arjun? again, ato sang welcome ang atong live audience. Yay! Thank you for coming, guys. O syempre, naapod si atong administrator, si Father Jingboy Sako. Ang atong diocesan administrator. Yes. O Attorney G, Yeah. dili ta maglangan. Yeah, sugod na ta. Kay samtang ang atong mga kaigsuunan dito sa kauluhan o sa uban pang mga dakbayan o mga dapit sa Pilipinas, nagmarcha sila alang nining sa mga katuyuan apan kita karon atong pamartsahon ang atong mga hunahuna. O Jun, kay dihay nangutanan ako, ngano kung buta mo marcha? Then can you explain to the audience, especially sa SOCMED, no, sa Facebook, nganong we chose to have this talk show instead of having the same rally like katatong gihimo sa September 21? O bitaw mga kaigsuunan kung atong mahinumduman kani atong September 21 do na kita gipahigayon nga usa ka mass action dito sa Plaza Rizal, usa ka prayer rally nga nagpakita sa atong pagkahiusa sa atong pagpikigbisog sa korupsyon. O atom ang nakita nga miduyog ang mga katawhan apan dili lang sa mass action nato mapahayag ang atong pagtutol, pagpakigbisog, apil na sab niini ang diskusyon, kulo kabildo, unsa bagyod ang mga ugat, unsa bagyod mga sinugdanan, unsa bagyod atong giatubang nga mga suliran. Mao nga atong gipahigayon kining gitawag nato og panaghisgot. Duha ka oras nga kulo kabildo, aduna kitay tulo ka invited guest nga motabang nato pagpasabot nganong niabot kita niining puntuha sa atong katilingban sa kasaysayan sa atong nasod karon. Mao kana Attorney G nganong duna kitay gitawag nato karon og panaghisgot kon forum aron ipadayon kining mga atong pakigbisog. Okay, so let's start it off. Jun? Okay. Ato pitong napaminaw ganina sa atong introduction nga kung atong huna-hunaon, taas naman kitag nakabot kung atong tanawon ang ekonomiya, ang kahamugaway, apan mangutana kita, labi na sa atong tulo ka invited guest, sa atong panelist, ngano nga bisan tuod sa daghang mga tuig sa pag-uswag sa atong ekonomiya, nagpabilin man nga daghan sa mga Pilipino ang kabus. Unsa man gyud ang hinungdan niini? Siguro si Justice Gabi. Salamat. Pero ako, primero, di ko kayo ka agree nga ang ato ekonomiya hing-improve. Kay klaro man nga hing ubos gyud. Nga ngano man eh. Tanaw na ko duha ang main reasons. Ang selfishness sa mga politiko, mga tao nga mi cooperate with the politicians aron pagkontrolar sa atong ekonomiya ug secondly ang atong indifference. Kitang katawhan unta mauman ang
base gyud para kay sa Constitution good, sovereignty resides in us. And all government authority emanates from us. And what do we mean by sovereignty? It simply means the supreme authority to govern. But what have we done about it? We have surrendered it because of our indifference. Muna ang akong tanaw. Aduna ba Period. kita ikadugang lahang salamat, Justice Gabi? O ang atong batanon nga guest si Bon, palihog Bon? Again, mayong adlaw sa tanan. No? I think Attorney Jun ang pangutana very kanang nindot ka siya nga pangutana. It's very universal. Sa kinsang tao siguro makapangutana nga bitaw. Kung ang numero nagpakita nga ni saka man kuno ang ekonomiya nganong waman ko nakabati ana nga pagsaka. And I guess ang failure ang kapalya na nagikan sa kung unsa atong metric gamit no, kung how do we value gyud unsa nato pagsukod nga ni saka gud ang ekonomiya kay kung ato nang ituki pag yun nga data ato nang lantawon. Di ko sure if parehas sa batag data gitan-aw pero kung ato nang i-zoom nga data, i-zoom in, makita nato nga tinuod ni saka kay tugon na sa GDP apan ang nagtan-aw sa GDP, ang gitan-aw nila nga GDP ang top 1%. So ang top 1% sa Pilipinas nakadato. Ang nabilin nga 99% nakaubos. So ang value ni saka pero ang nakadawat ang nga value sila ra gihapon. So failure na sa metric, failure na sa atong pagsukod sa ekonomiya ug I guess I think dili ra na pud sa Pilipinas ni tabo. It's a global no, global na siya nga scheme nga kanang mo gid ang pagsukod sa ekonomiya and it's I think again in summary failure siya or kapilihan siya sa gyud sa nato pagsukod kung ang kalambuan. And talking of kanang metric ban, then it's happening in different countries also. Mo yun ba mo nga karon kita nagkaubos samtang ubang nga Asian countries nagkasaka? And Vietnam, for example, no? They had the recent war, nya unsa naman mas taas na sila ka sa Pilipinas karon. And we're almost the same as Bangladesh daw in terms of economy, Weng? Okay, I think siguro ang gusto na ko i-share is a rejoinder sa gi-share ni Bon and in relation also sa comment or sa pangutana ni Attorney June bahin sa kanang what if there is really a claimed economic growth but does that necessarily reflect nga maayo? Sa akong tan-aw dili necessary na okay na siya tungod kay kung magisgot ta og economic growth, of course, we are for sustainable economy, no? Sustainable economy, we are for that. But kanang kung magisgot ta og ang akong point siguro is related sa point ni Bon na kay ang GDP manggod mao siya usual, mao siya default nga measure of progress. But dili ni siya necessarily no nga maayo siya nga measure of kanang progress. Kay dili man niya giapil ang ahisgutanan sa equality. So there could be economic growth pero it's possible na concentrated ang ato ang kana nga economy or kana nga kalambuan sa pipila lang ka mga tao, no? And as long as ang prevailing siguro nga sistema is the capitalist system, no? Given the profit imperative o magiskuta og kana nga sistema medyo lisod siya nga kanang himuon nato nga measure nga okay kana nga leadership maayo tungod kay taas tag economy. I mean it's making a complex thing too simplistic. So I think kana akong punto lang siguro and I'm sure that daghan pa tag mga pangutana no. So let's discuss further siguro on that later. Thank you. Siguro tingali magka-agree kita nga ang bisan doon ay pagsaka sa atong ekonomiya, ang distribution, doon ang gitawag na itong maldistribution. Ang dakong pahat sa pag-uswag sa ekonomiya, anahaalang sa pipila kakamot. No, sa ato pa, structural sad, no? O unsa ba ang focus na to? Musumpay siguro na sunod na itong pangutana, no? Kay kung atong analisaron, ang ato manggong ekonomiya karon matawag nato og service-oriented, OFW-driven, o
import heavy, no? Murag mao gyud focus sa atong ekonomiya. Sa atong tanaw unsa nakatampo ba kini o nakapas samot hinuon sa kakabus sa kadaghanan? Weng? Sige, you'll react to Okay. Justice. Again, para nako manggod, I don't analyze it that way. I analyze it in the sense nga daghan ang korupsyon nga nahitabo. And that is precisely why our economy is getting worse. Tanawa ra gud. Ang mga tao sa kabukiran. Unsa may ilang sitwasyon? Makakaon ba sila? Katulos o sa kaadlaw? Pila nila? Ngano man? Tungod kay ang ekonomiya gikontrolar lamang sa pipila. Mo na nga precisely ang kining pipila gani kasagaran na korupsyon ang nahitabo. Sa ato pa, Justice Gabi, dunay relasyon, dunay kalambigitan ang korupsyon sa atong ekonomiya o sa kakabos sa katawhan. Of course. Of course. Labi na karon nga mga kaigsuonan, dili namang tingali ta buta o bungol sa nanghitabo. Attorney G, Weng Bon, di ba? Sa init kaayo karon nga issue ang korupsyon sa tong panggobyerno. Mao gani mga kaigsuonan nga kining atong panaghisgot ang tema niini mao ang padayong pakigbisog alang sa maayong panggobyerno. Dunay relasyon di ang panggobyerno sa korupsyon ug sa ekonomiya ug sa kakabos sa atong katawhan. O kitang katawhan gayod kinahanglan nga mulihok na karon. Kay kung imo lang na pasagdan kanang naa sa gobyerno wala gyud mahitabo. Kay mao man ay atong experience ever since. So kinahanglan nga kitang katawhan gayod magkahiusa aron pagbatok nining korupsyon. Bitaw, Justice Gabi, Attorney G, Weng, bulahan sab kita karon nga niya si Bon. Kay kung maghiskot kita kabahin sa atong dagan sa atong katilingban karon, ang mas apektado niini katong taas pa og lawigon ang atong mga batanon. Atong pangutanon si Bon, unsa man sab ang papel sa mga batanon sa mga kabataan Bon, kabahin nini atong gisgutan karon. Daghang salamat sa pangutan na Attorney Jun. No? So, unsa ka ang papel na mo isip kabatanunan nga taas pa og lawigon ining kalibutan na siguro kuan duha. Balanse siya nga kanang curse or sumpa siya para namo kay kanang ang dawaton namo nga epekto sa mga desisyon sa naguna namo maot kaayo. So for example, climate change, kusog nga mga bagyo, nagpagtaas sa tubig, grabe nga pag-init, kami man namo atubangan na. So mahog na siya nga gibugaton gina namo nga wala siguro na naatubang sa mga naguna namo. Nga kami na matubang. Unya siguro papel namo ang mo ni gipangusgan po namo karon nga maapil ang youth no ang kabatanunan ug mga bata kumahimo sa proseso gyud sa paghimo sa mga desisyon no sa mga decision making processes kung gihulma or gi-shape ang future nga kami mo atubang kay mura ba ang punto lang kay kami man ang mupuyo pohon nganong wala may labot sa pagdesisyon kung unsay nawong ang nga pohon so mo na ang dako nga papel isip kabatanunan niya amo po na ang hawag sa mga kaubang kabatanunan nga dili ta mauwaw mubarog ta makilambigit gyud ta makigihusa ta sa atong mga kaubang kabatanunan para ipangusgan na nga katungod.
Dahang salamat, Attorney Yes, G. talking of the youth ba, naa naman tay youth group sa Congress, party list. Unsa tay party list group sa Congress karon? Na Kabataan, no? You think enough na ang representation sa mga youth represented? Are they duly represented by the kabataan? Are they really for the masagid or naara sila sa taas? Siguro akong tubag kanang Attorney Gino kay ang party list system isa pud siya kasayop nga flawed pud siya nga sistema kay ang definition sa pagdagan og isa ka party list dili klaro kay kanang ug maingon ta nga nakoy girepresentar kinsa man ayo mo girepresentar kay daghan man tag youth party list dili lang kamo pangan dili lang anak ba sana kabataan party list dili lang akbayan daghan pag yung party list nga nidagan sa Senado ang butog nakadaog ba uban guro to nangatangtang pero kana ang punto ang party list system nagi siya dakong kasayupan so digud ko makaingon nga tinuod gyud na yung representar siguro na uban mga party list karon nga nagrepresent our youth nga maayo gyud ang lihok track record lang atong isgutan taas na silang nabuhat and that's good but I think it's still not enough no nga to claim nga ang youth is duly and truly represented dito sa decision making body sa Babaw. Yes, Justice Gabi, you were already a judge during the 1986 EDSA Revolution sa Constitution, di ba? Compute. Kay before the 1986 Constitution, wa pa ng party list system. Wala. So produkto ning party list sa EDSA tungod kay nakita sa atong leaders, no, new leaders na we need a voice, the poor people need a voice. This is supposed to be para sa mga pobre, para sa marginalized. So it started with that, no? Mga Gabriela, sectoral yun na. Sectoral sa labor, women's groups, youth. Pero naunsa naman na ron, Justice Gabi, nga, naaman ang dakong korupsyon sa atong mga party list. Na party list, mga dato ang mga... It's very easy already to form a party list. Okay. Maingon ba nato nga dakog kakulangan ang COMELEC, ana? Okay, first of all, dili ko membro sa judiciary in 1986. 2001 ko na appointed as RTC judge. Di magani ko apply for judgeship. But when Davide became the speaker of our transfer to of our konba, ako mangoy outgoing IBP president. At that time, Davide was insisting apply mo pagkahuwis kay gamay kayo ang mo-apply. Daghang kayo bakante sa judiciary. Pagkahuman, gi-interview ko, niya, nga nung gamay ramang mo-apply, kay gamay ramang sa sweldo. At that time. So, interview ko niya una-una ko ulitawan ko gatudlo po ko San Carlos so i-apply ko sa judiciary but that is why I entered the judiciary in 2001 but I was actively a member of the bar from 1982 to 2001 unya. So nakita gini mo ang digression sa atong party list system. Of course. Very, very ideal. Yes. Nindot kayon ka ang intensyon. Intention sa bagong Batakang Balaod. Pero maulagi na. Diri naman ko na sigun sa papel. Di ba? Mo na nga makuang yun. Weng, doon na tayo ikadugang Weng. Okay, so siguro sumpay lang sa imong giingon sir no na dili lang na sa papel. So it's really on the implementation which boils down to issue of associated with governance. Kaya I think grabe. Siguro para sa kuha, pinakadako nga factor sa Pilipinas nga we are a failure in many aspects is governance siya konektado, no? By governance, of course, we don't mean just referring to the government, but including the non-state actors, no? Tungod kay kung maghisgot og governance, that basically refers to
structures and processes that shape collective and individual actions, sharing of powers and resources. So basically, inanak abroad ang governance, ug tanaw nako ang atong implementasyon sa atong mga policy. Na usay makaingon ko na nahi one professor one time nag-ingon no, na kanang na siya gimension nga linya na policy inflation, capacity collapse syndrome. Nga nakaingon ko nga, hala, Pilipinas, maroon kaayo. murag ka ng, ana ba? So Explain na ng policy inflation. Simplify it. I think what I'm saying is that kanang daghan ta og mga Balaod. nakasulat nga mga palisiya, balaod, pero it's really on the enforcement, no? And daghan kaayo pod og mga hisgutanan kung maghisgutan nganong we fail, manong weak ta kaayo sa enforcement. Dako kaayo no, and I think murag malink yun na nato sa patronage politics, I suppose. That's why ang atong issue about political dynasty is very relevant aning hisgutana. Kay kung tan-aw na to on the ground, dako gyud siya kay kalabutan nga manong dili ma-enforce ang very clear na polisiya na ay balaod pero manong dili man basa-basa ma-enforce. So it's really like patronage politics, I suppose. So Murag yun nagkanit-kanit na ni. Ganina, gi-point out ni Justice Gabi nga ang atong ekonomiya gikontrolar sa pipila. Karon naghisgot na sab kita by governance. Sa paghisgot ni Weng sa political dynasty, dili ba day tinuod pod nga ang atong pamulitika gikontrolar lang gani sa pipila. Ug karon do na nay marriage between the economy and politics tungod kay sila ra. Di ba? Kinsa ang gakontrolar sa atong ekonomiya, mausab ang gakontrolar sa atong pamulitika. And what's so sad, no, is lately, ang governance, ang poor governance na ka-affect na sa atong environment, Weng, di ba? So, we have flash floods in Cebu, in Manila, in Bohol. Nga places nga way flash flood sa una, nanay flash flood karon. So, sa imong... Can I add to... yeah, please. Can I add to... patronage politics. Political dynasties. Klaro kay na sa konstitusyon nato. Nga kinahanglan nga ang Kongreso mo panday ug usa ka balaodnon para ma-destroy ng political dynasty. Kung sa may gibuhat. Wala. Nga naman. Sila Makita raman. man nimo. Makita nimo karon unsa ilang nganong wala nila nabuhata. Kay ang atong gobyerno tanawa is controlled by those political dynasties. Pero di ba na anay bill karon nga gipasa sa Congress, sa lower house? Nga, no? Sa lower house pa sa mga akbayan representatives, yan napud sa Senate, Pero wala, Resort dili na pa na Veros. balaod. Ha? Dili pa na Di balaod. palagi, pero Oh. nanay initiatives. Pero, Yeah. I hope nga mapasar yun na. yeah. And when it is passed, that it will be implemented. And June, I think should already talk about our People's Initiative that we plan. Kay isabay sa mga bills ba sa lower house o sa Senate, na planned initiative ang Lihok Bulacanon, kabahay ni Ini. Attorney G, no? Yeah. Mga kaigsuonan ng Bulacanon, 38 na katuig milabay ang 1987 Constitution na nahimutang diha sa transitory provision nga doon ay ipahigayon nga anti-political dynasty law. Apan hangtod karon wa 38 na lang ka tuig hapit na mo 50. Wa gihapon. Ngano man kibalo na kita sa tubag kay ang anaa sa Kongreso ug anaa sa Senado mga political dynasties. Mao na ang sa atong tan-aw dili man lang karon dunay proposal aning anti-political dynasty law. Diha na may gipangpasar nga mga bill pero di gyud ka first base. Tungod lagi kay mga political dynasties man ang naa naglingkod sa Senado o sa Kongreso. It will be against their own interest. Mao na nga ang Lihok Bulacanon
doon na tayo gipahigayon. Dili na takahulat kanang mga business kay murag madugo gyud na dito. Dito kasalig. Yeah. Mo na nga anaa say gipahigayon sa atong konstitusyon nga ang katawhan adunay gahom sa pag-amendar o pag-propose og balaod sa gitawag nato og People's Initiative. Mao ni nga karon usa kini sa mga programa gibat-bat kini nato kaniadtong atong September 21 rally nga usa sa mga tumong atong pagabuhaton sa lihok bulanon mao ang pagduso nining People's Initiative. Unsa man nakanindot sa People's Initiative? Kung boto na naon, dali lang unta o dito lang sa Senado, sa Kongreso. Apan ang nakanindot nini kay ang mga tao mismo, sila na mismo who have the stakeholding, sila na ang maningkamot. Nga sila na mismo ang kaamgo nga naaman day gahom. Wa na to magamit. Mao na nga usa kini sa atong mga programa sa in fact this will be a nationwide movement, a nationwide program, pero nindot og dinhi ta magsugod sa Bohol. Dinhi ta magsugod. Nakahinabi na nato ang Diocese of Tagbilaran, anaaman si Father Jingboy, o ang Diocese of Talibon, dayag sila sa ilang hugot nga pagsuporta ining maong People's Initiative. Kay lagi usab kini ka pamaagi nga ang katawhan labi na ang sakop sa simbahan gikan sa mga parokya ngadto sa mga kapilya makahibalo sa unsa pa nga mga issue nagbaga nga mga issue nga atong gisagubang karon dili lang ang political dynasty. Kaysa ato nang nagisgot-hisgot karon nakita man nato nga ang political dynasty is only one of the results of all the other defects of our governance of our society. Pero para yes, na ako ron, Justice. ang political dynasty na yun ang nagkontrolar. Mauna nga, corrupt na kayo ng atong gobyerno. Imagine? Mauna gani nga oras na yun. Nga kitang mga Pilipinohon, mo follow ta sa atong batakang balaod. Unsa may atong gibutang diha sa atong batakang balaod. Una, sovereignty resides in us. Unsa gipasabot sa sovereignty, supreme authority to govern is in us. Unya, mingon pag yun ta, nga ours is a democratic form of government. What is meant by democracy? That it is a government of the people, meaning OF, dili OFF. Naghihimo karon sa mga politiko. By the people, BY, dili BY. O, nga, kada eleksyon, palito ng boto. Unya, for the people. Dili for the people. They would fool the people. O di po fool the people. Mao na kinahanglan nga ang katawhan karon masabtan nila og unsa gayod ang ilang katungod. Base dili na simple nga balaod. Base sa atong batakang balaod, which is the most supreme law of the land. Nga namang supreme law man na? Because it is the only law nga kitang katawhan may aprobar. Walay lain. Kita mo'y gratify. Walay lain. Kanang ubang balaod, inferior na, nga naman. Tungod kaya gahimo niya na ang ato lang mga supposed representatives. Bitaw. Oh. Tinorgin ka na, no? Maubitaw nga kanang atong mga politiko, panahon sa eleksyon,
Moingon magi sila nga ang atong mabuot nga lungsuranon, ang atong haring lungsod. Acknowledge nila, gila nila nga hari ta, pero kung mahuman ng eleksyon, sila man lagi atong hari. Pikat ninyo. Mao. So naamang good ni yung ka-justice nga na constitution, no? Which is the basic law of the land. Pero kaning korupsyon ba sa Pilipinas usa ba naka-problema sa kultura, sa structure o sa pagdumala? Tanan. Tanan na. Hindi mo ma-separate one from the other. Composite. Systemic, magod. So asa man ta magsugod ka, no? Magsugod ta by going to the people and trying to help the people understand unsa ang sitwasyon nato ug unsa ang ilang katungod base sa atong batakang balaod. Kay kasagarang tao, mga tao, wala yoy naibalaan ini. In other words, there is need to educate and then to organize and then And then, Mabitaw no kanang karon no kanang mga panghitabo karon, di ba? Nahikurat na lang ang katawhan nga pila na ka-trilyon di ay na hot-hot tungod sa korupsyon. Wa ta kay baw na adeta nga nang kwartaha nga nahilis lang bitaw, no? kana ba? Ta ka imagine nga na yung anak kadako nga kwarta ang mga Pilipinas karon. Nga tua lang dito gianod sa baha, tua nitugpa sa mga maleta kuno o Gipalit mga og mga helicopter, mga aeroplano, sakyanan, uban pa, di ba? Wala nga atong pangutanon siguro sila si Weng og si Bon, no? Nga bahin nining nakita nato karon na gi-point out na sab ni Justice Gabi nga do naman ta kitay nindot nga batakang balaod apan wala gyud masunod. Unya sa ganina gipangutana sab ni Attorney G nga kung kini atong suliran sa kultura ba kini, sa struktura ba kini o sa pagdumala unya atong na dungog karon gikan ni Justice Gabi nga kombinasyon sa ato pa ang pagsulbad tingali ni ining atong suliran dili lang kay simple nga pamaagi, no? It begins with sama sa atong gibuhat karon. Nining pagtuki nato sa atong mga suliran, hinaot pa unta nga atong mga kaigsuonang bulanon nga nakadungog na minaw ni ining atong gihimo nga panakisgot, maka hibalo sila unsa ilang mga katungod ug makakita sila nga angayan di ay gyud nga kita manginlabot. And very crucial po ng role sa youth. Kay kita lumalabay ra matatanan. And kaning sa inyong generation ang kuan ang mo na leaders in the future. the hope of the fatherland. Yes. And gingon bitaw nila nga kanetong kinaiyahan hinuwang man nato sa future generation. So duty nato nga atong tarungon atong kinaiyahan para sa future generation. So you Bon, what do you think is your role as a student karon sa UP, for example? Sa may mga pwede nimong himuon nga nakita nimo ang mga problema sa atong country karon, no? So what do you think is some basic and some unsa gyud imong role ba nga dili lang kay ideal role lang nimo? What do you think you can do at your end para ma-address ning atong problema karon? Murag daghan jud kay itong abutan na kanang atong i-try og himas-himas na tanan sa usahon, no? So unsa akong mabuhat isip estudyante, siguro sa anybody or anyone nga student nga naay pribilehiyo makaskwela og institusyon nga maayo nga institusyon, siguro ang pinakauna gyud natong namong responsibilidad do pwede mabuhat mao ang pagkomunikar ana nga kaalam. Kitudloan man may gikan man na sa kanang kwarta, for example sa mga state use gikan man na sa mga tawo. So murag abalik katungod na mo responsibilidad po na mo nga ibalik na sa katawhan. Kung unsa mo makaton nga mga pamaagi nga makapamaayo sa atong katilingban, sa atong kalibutan, amo nang ibalik sa katawhan. So murag through research, through community extension,
pag-produce og mga study kay sige lagi makiglali sila ang mga politiko makiglali nga anong kani man atong balaod ipasar sige tagaan ta nagdata tagaan to nag-analysis tagaan to nag-research so that's one thing we could do as students and then as the youth as a larger youth siguro I think kani doing something like this no nga mo mangilabot sa unsay gipang buhat sa mga tao mo engage sa unsay naa nga mga sa bani mga avenues nga pwede mi maka-shape pwede mi makatabang nga mahulma or madirekta ang unsa ang ato ang ekonomiya, atong kaugmaon, atong paggobyerno kana nga mga butang unya. Siguro balikon na nako to na mention gani nga People's Initiative kanang paghinay-hinay og kuha balik sa atong gahom kay for the longest time so hataas nga panahon ang mga katawan nga Pilipino gi-disenfranchise kana bang gitangtang sila sa katungod nila. Kakatungod mo ta natin yung mga labot katungod na ito nga mga pila sa pagdesisyon pero dugay na kay tang gitangtangan na nga katungod. So balik ko na ito ng katungod ato nang ipakibisog and then I think ang youth dako kay silang matabangan na kay energetic ba daghan pag kusog. Yeah, idealistic Oo. pa pod. Idealistic kung unsa ang napilot na sa panahon sa mga katiguangan abri pagyapon na sa kapatanunan nga napa sila panglantaw napa siya imaginasyon nga hopeful pa bitaw nga pwede man siguro nga ni kay ang tubag naman kasagaran sa kanilaging sa kalisod sa kinabuhi makatunta nga niya gyud ang pwede ang youth na siya pangutana nga pwede pa man siguro nga ni ano di man pwede hinga na nga mga pangutana so Bitaw, more Bon, ang tungod no? Labi na nga kamogi ang ngay gid nga muliho kay kami sakit Unsa na kaya naman mong tagyo? tuhod. No? Pero di man mahimo na nga sila lang. Kaya Appeal kinahanglan tao, we have i-coordinate. to Oh, appeal gyud ta. Oh, Yes, bitaw. yes. Oh. Mao gini nga kinahanglan ta magiusa, no? Apil ang mga batanon, apil sa kita nga mga mabuot nga lungsuranon nga atong gilauman nga makagiya sab we don't have the monopoly of wisdom, Correct. but we all love our country. Unta atong pangitaon unsa pa gyud ang kamatuoran, no? Kay karon grabe gid ang pagkabahin-bahin nato mga Pilipinon. Mao na nga nang ginahanglan kita og susama nga mga activity like this nga makapagbaylo ay kita og guna-huna ug unsa bagya angay nga buhaton. Okay, at this point, June, daghan pa man tagisgutan good, no? But let's have some questions from the public. Maybe members sa live audience, pada po mga tanah, labo na itong pahimus lang, na itong iyang lang presence. But we have here a question from Carrie. Ang mga babag sa maayong panggobyerno sama sa korupsyon, mubo nga kalidad sa lideras, kabahin sa kaantigo, kamaayog, integridad, ang pagkatayog sa merit system sa serbisyo publiko. Kinitanan nagkinahanglan og komprehensibong pagtagad aron matubag kini ang mga babag. Ang pangutana, asa man kaha ninyo dapat sugdan o unsaon ninyo pagsugod ang proseso ni ining tanan, Justice? First, akong komentaryo. Ayaw pag sulti nga asa ninyo. Nato. Kinahanglan Nato, kita apil ta. Correct. Kay kung magsalig lang kag uban, ikaw mismo maghuwat lang o kung sa'y resulta, why mahitabo ana. Kay baka magas problema, then join the group and let us try to solve those problems. Very nice. Nakainom-nom lang sad ko, Justice Gabi, doon ay usa ka libro sa usa nako kahigala siguro nakabasa sab no niini 12 little things that the Filipino can do. Katong kang Attorney Alex Lacson, no? Iyang ipangbatbat dito, ginagmay lang apan magsugod nato. Magsugod nato. Basin kita uroy pod. Apil kita sa kurap nga pamaagi sa panggobyerno kay di ta kahuwat makakuha sa atong lisensya, mutunol na kita dito ngadto sa nag-process. Di ba? Traffic ordinaryo nga traffic light. Awa, may nagtanaw, tabok. Sa ato pa, kung ato bitaw nga unaon, kini mga ginagmay contributes to the greater problem that we are facing now.
kay kita naaman sa nang wa tay pakabana. No? Gani mo sumpay siguro na sa pangutana ni Ed, no? Ato lang sa ning basahon karon, no? Nga man nga bisan sa kadaghan sa mga taho apil na ang video ug litrato sa mainstream media ug social media may tungod sa mga kaduda-duda nga mga proyekto sa flood control sa laing dapit sa Bohol, wa man ta kadungog o kakita nga may lihok ang kaugalingon natong mga provincial LGUs nga mo imbestiga o mususi bakaha para mapatinaw unsay kamatuoran ani nga seryoso nga isyu. O kaha muhangyo sa national nga gamhanan sama sa DPWH Secretary o sa ICI aron mapakita sa mga bulanon ang tubag nini mga pangutana. Bitaw no. Diba? Daghan na diha naman to sa mga pamantalaan nga diha na to yung mga flood control issues diri sa Lobok, diha natabo dito sa Hitafe, sa amo mismong lungsod sa Kandihay. Wa pa mahuman giwash nabungkag na. No? Mao na nga dako kana nga pangutana nga nagtangag og dakong ganti. Actually, ang lihok Bohol, lihok Bugalo nung nisuwat ta sa National Bureau of Investigation. Kaya di kami nabasahan nga gihatagan og duty ang NBI to investigate. Daghan na research, diha na research sa Bohol Chronicle nga naay related sa Diskaya nga mga contractor. So we wrote them a letter. Hangtod karon wa pa yung may response. NBI. Kaya gipa-investigate sila sa mga kuan ba? We wrote the NBI here Bohol. in Bohol. Sa Bohol. Baka makatabang ka, ana, Justice. No? Okay, ang head sa NBI actually, diri sa Visayas, ako nang estudyante sa una. Ayon. So we could Atong get help. sulatan dito. Oh, lagi. Oo. Okay da. Okay, wa man tatagda Good, that's diri just sa one. Bohol, among isa ka sa region. I will ask for your help also, Justice. Oh. Timing kayo. Oh. Timing kayo kay murag kini bitaw mga gani wa man ta magpasabot nga kita rang nasa lihok bulaanon ag naglihok, no? Ang kita hatag man lang sa kita katinawan og lamdag og tinganoy giya sa uban natong mga igsuon karon gani kita na nga nagpakabana na ta ni suwat na ta wa man gihapoy tubag unsa nakha tong mga gagmay natong mga kaigsuonan. Mao na nga angayan gid nga atong ipadayon atong hugtan kining atong pakigbisog kay lagi ang mga tang-an, ang mga buaya gahuat lang na diha kay nga na ra ba ang cycle nato no sa Pilipinas. Dunay issue, dunay skandal mo buto. Pag human na hinahinay mga back to the normal order. So mo na role na tong mga advocacy groups, no? To make sure nga ma-kept alive gyud ang atong passion nga ma-address ning atong mga problema diri mga bahin sa corruption. Kay mo apil pud tag ka laylo, wa na gyud. Wa na mahitabo. So we should keep on the spirit and fight. No? Let's help each other within the group and also outside the group para mapadayon na nato ning. Actually, kanang national head sa NBI, estudyante pa na ako. Ayun. Lagi. Oh. So wata na to na sila tanan. Oh, ako ida. Okay, sige. That's good, no? Yes, ato nang buhaton. Yeah. No? Attorney G, no? Kaganina, no, na-introduce mo nato si Weng, usasab sa mga expert ni siya sa environmental Yes, issues. oo. Karon gud hinoong problema ha sa flood control, katong nahitabo dito sa Bagyong Tino sa Sugbo, nakita nato nga duna di ay connection ang corruption o ang environmental Yes. degradation. Can you elaborate on this, Weng? Okay, by the way, I don't really, di gyud ko mingon no na eksperto. It so happen lang na naagjud ko ani nga field, nagtrabaho o giskwelahan pod. So, bahin sa pangutana, klaro man jud nato sigurong tanan unsay link no sa ato ang problema sa environment o kanang corruption. Siguro ako lang pong i-link sa akong murag thought on the earlier question nga unsa man gyud ang mga factors manong unsa man gyud ang problema, culture or structure. I agree na both siya
problema sa structure o problema sa culture, but I think it's more systemic than behavioral. An example siguro, gusto lang ko i-share ng example, no? Nga usa ka Pilipino or duha ka Filipinos, patabukan na siya or pagamitan na siya sa road sa Pilipinas. Diba? Naay dakong likelihood nga mo-violate siya og mga kanang rules, no? Traffic rules and regulations. Same Filipino, si Juan ug si Juana, patuunan nimo sa Singapore, sa US, or asa pang diha, Australia, or asang dapit. Very law-abiding. Very law-abiding sila. So nga, no? Tungod kay, dili more sa ilang attitude, but tungod kay naay klaro nga pag-implementar sa ilang policies, no? So, grabe ang power, grabe ang kanang sa system, no? Sa institutional arrangements, sa incentives. Kumbaga, ilag yung gi-implement ng carrot sticks, no? So the incentives to do good and the penalty sanctions para imuhang likayan ang mga dautan nga dili dapat buhaton, no? So, and back to the question, dako og kalabutan ang corruption og ang environmental degradation, no? Tungod kay again mo-link siya sa pag-implementar sa ato ang mga balaod. Usaman sa mga fundamental functions sa government ang regulation, di ba? Pero kung atong tan-awon, dako kaayo ang pagkakuwangan, no? Very weak ang enforcement, no? So we know so well na some, for example, sa mga proponents og big ticket projects, pwede nga ma-issuehan sila og environment ECC pananglitan, no? So unsa man compliant ba gyud? So naay mga ingana nga mga pangutana tungod kay naamang gyud mga experiences nga mag-ingon na dili man siguro unta ni dapat. So there is that question. Pero mano ka nga naamay kanang makagawas nga mainana pananglitan. But I'm not only referring to a specific agency, no, DNR, but siguro ang mga friends nato diha sa DNR makasabot pud sila nga di gyud malikayan nga ma-touch ning agency tungod kay mao man gyud ni ang ahensya sa government na pinaka-mandated, no, to supposedly help sa atong environmental protection. So why corruption na siya kalabutan tungod kay daghan nga mga over-extraction, daghan nga over-exploitation nga mga panghitabo. So ang atong mga resources nga daot tungod kay walay kanang dili compliant pero manong nakalusot, manong na ay mga posible na under the table transactions. Again, atong malink siguro ni sa atong political patronage because there's likelihood nga na ay mutual accommodation, no? Mohatag kog pabor tungod kay makahatag pampuka na mo pabor. So kung atong tan-awon, even in our own siguro nga island diri sa Bohol, naay posibilidad na some things are happening nga makita nga how come nga naunsa naman na how come nga napahak na how come nga na grabe na nang gikwari ng area as in kuan bagyud ta kanang sa ina kanang within pa bagyud na sa bounds sa ato ang kuan diri policy pananglitan pero posible na ay hinglapas na pero manong makalusot, di ba? So again, it boils down para sa ako dako gyud og kalabutan ang atong weak enforcement sa atong mga polisiya tungod kay naagid siya link gyud sa political patronage. Why? Manong managana ang mga politiko nga ilang istriktahon pag-implement. Why? Tungod kay dili sila gusto nga kanang they want to please, no, the people. Kay at the end of the day, this would get translated to votes, no? So naay election nga umaabot, so basin og masilo ni sila, mamalhin ni sa lain na. So inana siya murag cycle gid siya, no? Both structures and culture, but what define or what shape structures ang ato pong mga attitudes. So siguro in terms of how to attack the problem, siguro both, parallel. Dapat naibuhaton sa mga, when it comes to crafting the right mechanisms. At the same time, siguro magkwanta sa mga dili pag-apil-apil, siguro atong i-encourage magpakabana. Tungod kay naa sa ato ang nakasalalay. No? And one factor, I think, also is kung ang atong well, I hope na ang atong media sa Bohol would also be kanang active good as watchdogs. Mao po na atong gi-appeal siguro. Thank you. Ang sa ikasulti ni mo sa observation sa usa ka senator during the investigations sa Quality Hills issue bitaw sa Senate, ningon to si Senator Tulfo, the one of the Tulfos. Yang gikasaban ng taga-DNR nga parang nagkamali yata kayo ng ahensya. Parang akala nyo DTI kayo na licensing agency.
No, kasi ang pagtanaw nila ba nga, licensing agencies sila niya, usay sila ang mutabang bitaw in sound pag go around the law para matagag license. Instead nga, ang ilang mandate good is the protection of the environment. So, unsa may imong ika? It's actually corruption. Yeah, that's actually corruption. Oo. Simple naman na, corruption. Gina. So, it boils down to corruption. Unsa may pwede na to mo na weng sa imong pagtanaw? Is it I think, environmentalist and urban No, I planner? think it's a complex issue, no? But whether we like it or not, leadership matters. So kung ato mga leaders mo ang directive gyud is i-implement, i-enforce gyud og untay policy. So wala man siguro mahimo ang mga, or at least diba ang likelihood is that ipa-implementan gyud maayo. So mo matter gyud ang leadership, and so siguro I hope na that's insightful for us sa upcoming election, no, nga mag-elect gyud ta og mga tarong nga mga lideratos. Pero as long as na ang political dynasties medyo dili siya low hanging fruit, no, kuan siya, grabe siya nga challenge. So we really hope na suportahan ang any policy against a political dynasty. Kana siguro usa. Bitaw. Konektado gyud na no kay gani kini mga political dynasties nakita man nato nga doon na sila mga economic interest, di ba? Ambot kahinumdum ko sa una siguro mga taod-taod na nga walay politiko musod og negosyo kay mapurdoy. Wa po'y negosyante nga musod og politika kay mao gihapon mapurdoy. Pero karon halos tanang nga politiko nisod og negosyo. So unsa may atong makita, unsa may atong conclusion niya na that politics is a profitable business. And mura nagnahimong inheritance nila, no? Handed down from generation to generation. Wala ko na ito. Oo, may yun na. Di ba? O nga bon sa hanay sa mga batanon hinaot pa unta nga magmatasab kay kamo ang hutong nga mas daghang mga botante. Kamo unta ang hutong nga adept at social media. So ang mga impormasyon nga gusto ninyong makuha o angay ninyong makatunan dali ra. Hinaot unta nga ang atong mga batanon magmatngon nga ang atong suliran karon dakong pahat nini mao'y ilang atubangon kung sila na usab ang mamunuan. Okay, Jun. Katong binisaya nga question ni Carrie sa una, nag-request siya nga atong in-Englisson ko, no? Para, and murag wasita siya masatisfied sa answer. She wants a more in-depth answer, no? I'll repeat the question, but this time in English. Obstacles to good governance include, among others, corruption, poor quality of leaders in terms of competence and integrity, erosion of the merit system in the public sector. All these require a comprehensive approach to address these obstacles. Where would you start the change process and how? Sige, Bon. Sige. I think ang question ni Ma'am kay very big, no? Very complex altogether. And I think the simplest solution to that is we try to take that big problem to smaller problems, one by one. I think na-mention naman niya nga poor quality of leaders, corruption. We try to address in those aspects. So, if na corruption, how do we address corruption? If na poor quality of leaders, how do we make those quality of leaders better? And then if na other pang mga butang or aspects na kinalang tubagon, we can answer to that. Kaya murag, ang thinking ba, ang huna-huna ba kay every action that we do, no? Kung imagine mo ang kalibutan kay usa ka ganang nasuhid nga thread bitaw, na interconnected tanan, karabiran mo isa ana, mabiragod ang tibuok. So kung masulbad nimo ang isa ka aspeto ana nga problema, masulbad nimo ang kadako ang problema. So ang problema nato karon dako kayo kasabot ko perting dako kami mismo maglisod mig sabot ana. Pero we cannot afford nga magpakalumos ta sa kadako sa problema. And strategic insight ba nga mutan-aw ta nga unsa man ang pinaka-epektibo namong pinakadako namong mabuhat o pinaka-epektibo namong mabuhat karong panahon na. Asa man may makasulod. So I guess in summary ang tubag, we attack at all angles. Kung unsay pwede na itong mabuhat atong buhaton karon. Magdungan ta, ang kinahanglan na lang sigurong buhaton, mag-strategic unity ba, magkayusa tag strategiya.
Muduol ko ni, for example, ni Dr. Weng, sige, Dr. Weng, unsa may gibuhat ninyo sa inyong field? Nga ni, unsa man ka ato ang makonect anang duha, nga ug magtinabangay ang duha, mas maayo atong mabuhat. Kaya kami na may gibuhat sa youth, sila Dr. Weng, sila gibuhat sa ilang environmentalism. So how do we connect together to bridge that and then move forward faster, better? So kanala siguro ako tubag. And you were talking a while ago about the research being very important. No, na karon sa ng mga high schools, very intensive na ang schools on research. Wa man na sa atong panahon. So, para na kung, iyasa ko ng research. Uy. Pero, listening to you, ingana di ka importante ng research because that could be the basis of whatever action that we could do, no? And siguro you could link with Doc Weng kay research specialist ba na si Weng? Could you please share some insights on research, Weng, nga para ni Bon, importante ang research good para sa youth advocacies? Okay, yes, because decision-making should be evidence-based, no? So it Yeah. has to be data-driven, it has to be like science-based in a way. Tungod kay magbase man ka og mga unsa man gyud di ay ang ebidensya ani niya. And that should be true, labi na sa mga decision-making sa taas ngon na moapekta og nato nga mga tao, no, sa public. So katong pangutana siguro nga where should we start, no? So again, because I believe na while I recognize the factor na cultural and structures, para sa ko gyud dako kaayo gyud nga kanang, I mean, it's largely systemic. And given that, siguro sa mga mechanisms, no, nga i-employ or i-craft. But how do we do that? Siguro mag-start sa atong mga kaugalingon pod na kanang as a group and as a collective siguro nga magpakabana. Kay like for example, in some of the LGUs, I'm not only referring to the LGU here in Bohol, but even in some provinces, no, we know nga daghan kaayong mga malpractices like kanang naay gi-reserve nga pananglitan nga plantilla para sa pagumangkon, para sa relative sa usa ka mayor or sa usa ka konsehal, pero dili maningog ang mga tao bisan pag unsa sila ka, you know, aware sila nga dili unta na mo i-practice, pero gipasagdan na ay pwede na ay uban nga pida na ka years siguro nga gatrabaho nga dili ma-promote tungod kay nailan nga dili siya supporter, no? So these are seemingly little things, pero I think kung ma-feel sa atong mga politiko nga kanang maningog ta, that would make a difference. Kay ang ako manggug nakita nga prevailing nato nga attitude sa mga politicians is gibutang nato sila sa pedestal. I'm not saying na atong kuhaon ang atong pagrespeto nila tungod kay we have to respect everyone, pero in terms of how we look at them, we should look at them as na mao ba yan ang ilang gusto, nanumpa sila kay mag-public servant sila, pero kung ato silang i-treat, mura sila unsa ka Ginoo, no? So, I think that kind of attitude siguro kay makatabang pod nga kanang medyo makwaan ang atong pagtan-aw nila that way. And so hopefully mas straightforward ta, mas vocal ta nga mapadayag, no, sa atong mga naobserbahan. So, siguro that's one of the many. Actually, Weng, Justice Gabby, Bon, mo ka na ang usa sa mga tumong sa atong Bohol Initiatives for Good Governance, no? Nga mautingkay nato kining atong mga suliran sa atong katilingban ilabi na dinis probinsya. Kinahanglan magyud nay musugod, no? Kay og tinaksa kita wa tay mahimo. Pero basin og kining hugpong maka-come up kita og hiniusa nga mga lakang nga ang uban sab mo apil kay kung kinalang gihapon hugpunga ra mo'y mulihok wa gihapon, no? Ana nga ato bitang gitawag kini karon lihok bulanon. Kini atong September 21 ato ning gitawag og lihok bulanon batok sa korupsyon. Karon atong gimubo gihimo na natog generic nga lihok bulanon. So mahimo kining lihok bulanon batok sa korupsyon, lihok bulanon alang sa maayong panggobyerno, lihok bulaanon alang sa pagpanalipod sa atong kalikupan, lihok bulaanon sa unsay makaayo sa atong katilingban. Let me just share my experience. Kaya ko sa una, when I was in
college, starting sa college, and I was a seminarian, we would go to areas where there are farmers. And we would go to the farmers not to tell them nga mauni ang ilang problema, mauni ang solusyon. That's not the way it should be. Go to the farmer, go to them in order to listen to them. Tell you what their problems are and what their solutions are. Unya tabangi. Pagsulbad pinaagi sa solusyon nga ilang nakabot. Kay kung muadto ka sa katawhan, muingon ka, kini ang inyong problema, mauni ang atong solusyon, wag gyud mahitabo na. I think mo na nahitabo ron sa in terms of our infrastructure, no? Sa una, dito sistema nga gikan sa ubos ang mga needs nga gitanaw nila niya mo sa saka. Karon, gikan sa taas and then matingan lang ng mayor kay nanay build nga mga bridges or mga flood control nga dili mo ay ilang gikinahanglan. Attorney G, kay noon bitaw ko, doon na gitawag ka sa unang BUB, katong bottoms-up bottoms up, budgeting yeah. sa panahon ni Presidente Pinoy. Oh. Gi-involve gyud ang mga komunidad nga adto dadon ang mga proyekto gikan gid nila. Karon bitaw no mo lakbit sab kini sa katong need for research. Yeah. Tan-awar ko nung nahitabo karon kining mga areas nga gibutangan o mga flood control projects. Klaro gid nga why research kay mao man hinoy gipangbahaan. Di ba? Dili angayan pabutangan dito, mao man hinoy gibutangan. Pero tungod lagi kana kay ang giapas mao man ang dakong lingin. Mao na nga sumpay gyud konektado gyud, no? Konektado ning tanan. Mao na nga hinaot pa unta nga pinaagi sa mga initiatives nato pagbayloay guna-una makalihok na kita kay sa dugay panahon we have surrendered our rights to be the sovereign in this very country. So, saan ka na para mabalik ng bottoms up ng kuan? Na policy? Ako na, sa iyo naman na, I mean, kita, mura magutawag, para nato, kita yung nakahibaw tanan. Pero, forget about that. Go to them, ask them, discuss with them, para maklaro ba? Ug unsa gayud ang problema, unya pangutanon sila, unsa man ka ang inyong isuggest nga paagi aron masulbad ng problema. Sige, Bon. Muad lang ko sa tubag ni Judge. No? Siguro, aside sa kanang mudungtan nila, and then we talk to them, we learn from them, we also empower them to move, to act. No? Kay, ang pulos siguro sa itong pagpahibaw nila, no? Pag-share, o kung sa itong naalam kay, para ma-appeal sila sa pagpangusog o pakibisog ang nakakatungod. So, mahugod siguro in a sense, na labiing good. Kung kakita mo LGU karon nga bottom up budgeting, I think naaman siguro. Nakalimutan ko kinsa basta natig bottom up budgeting. We learn from them. Atong tanawon gyud sa nila nya unsa may how did they do it, gyud sa nila pag-involve ang mga grassroots sa mga tao. And then maybe we can share it to our own LGUs. So for example, Tagbilaran mo ko, pwede may mudong ni Mayor Jenia, amo silang storya nga, what if mag-bottom up budgeting ta Mayor? Moni mga tao ang nisuportaan ni nga inisyatibo. So why not, di ba? If ang isa ka liderato tinuod siyang nagserbisyo sa iyang katawan, maminaw sa iyang katawan. So kung kakita na siya nga daghang tao ang nisuportahan ng for example bottom up budgeting, unsa pa may rason niya sa pagbalibad ana, di ba? Yes. Nato karon kay inigumag eleksyon, bahala na ang napili kung unsa ilang buhaton, di ba? Dilita mo monitor ba? Tinood bitaw. Mao bitaw kaganina atong giskutan tong People's Initiative. Actually, doon na pag ito'y mas lawom pa nga mga motibo. Nganong ato kini ipahigayon.
kita nakikitay up ang lihok bulanon, nakikitay up sa Roman Catholic Diocese of Tagbilaran o sa Talibon. Ang simbahan gayud karon ang the only institution nga doon na by credibilidad. Unya, the only institution nga dunay network, doon na structure nga modagayday bahin sa pag-unsa kining atong problema o sa paglihok. Kasi pananglit, no? Bahin sa People's Initiative for the Passage of the Anti-Political Dynasty Law. Ang atong doon naman tayo mga vicariates nga different parishes. O yung mga parishes doon na sa mga down to the chapel cluster level. Doon na natin struktura, doon na natin mga tao. Ang balaod bahin sa or kining proposed bill i-explicar nga to sa team from gikan sa lihok bulanon, mga lawyers, CPAs, uban pa mga professional, mao i-trained nga speakers mo pagkanaog dito unya ang mga parishes na sab ato na sab sa ilang mga chapels, no, hangtod nga makabot nato ang gi-require kita sa balaod by exercising, by trying this network. We will realize nga, uy, naamaritay mahimo. So, lain na pod kinta nga pamaagi, pagpadagayda na sab, unsa ang epekto sa vote buying. Nga na, gyapon nga sistema, mabot dito. Unya, kining proyekto, ang kada mga clusters dito, mga parishes dito, mao na'y mahimong watchdog, kung doon ay mga programa dito, sila na'y monitor. Kaya labi na sila may apektahan. No, makapangutanan na sila. Little by little, we have exercised our rights and we have involved our people. No, at tugod sa ubos kay sa gisulti bitaw ni Justice Gabi ganina, dili lang kita ang source tinubdan unsay angay buhaton. Sila mismo nga tuwa sa atong gitanaw sa ubos. Hangtod kitang Pilipinhon makakat-on o mo adapt na ng maong panghuna-huna, anha pagita mo asinso. Kay ang pag-asinso nato kung isalig nato sa mga naa sa taas, wag yun. Muna. In other words, dialogue. Kay, kuan ba, unsay ilang ikasulti, kinahanglan nato paminawon. Unya, mag-dialogue. Unsay atong una-unaan nga pamaagi nga pagsulbad, unsa ang ilang una-una sa Bitaw Justice, labong ato naman mahisgutan, doon naman kita live audience. Mangutana kita sa tong live audience karon kay they are representing Different the advocacy cross groups. section of our sa atong katilingban. They're Ato into silang advocacy paminawon. groups pod. Let's hear from Liza. Ako nagyumutawag ni imong Liza, ha? Liza, unsa may imong ikasulti karon nga bahin sa mga gipa-notice sa atong mga speakers, and then what can you also say nga maka-contribute, maka-adbut sa discussion? You tell us your first involvement sa imong advocacy. Hi, ako si Lisa. I'm one of the environmental advocates diri sa Bohol. O member po ko sa Akbayan. So I identify as a social democrat. So, but kanang na ako'y pangutan, I want to go back to where this all started, the issue of corruption. So, balik ta. So, I know nga itong i-address on saon pag solve sa corruption through good governance. Pero balik ta sa main issue kay mo ni ang this is Bonifacio Day, no? So, ang labi na kay naatay from the justice nga branch is nga there is a lack of trust, mistrust, no, sa atong government. So, and much more sa atong justice system kay sukad-sukad gamay ra ang napatubag, no, sa when it comes to corruption. So let's go to the old former Marcos, then Arroyo, then ERAP, then ang latest Farmally, then si Janet Napoles, puro sila wala napatubag sa ilahang mga dapat tulubagon. So karon, so we all have we're all saying heads must roll, no? So
nanay gipasakaan og kuan mga kaso. So doon na ba tayo mapasaligan ron sa karon nga gobyerno nga kini mapatubag na gyud ang angay matubag dili itong small fish but kung ang mother of all nga corrupt official. So can we still mother and father so para gender kwanta neutral. So makasalig pa ba ta sa atong gobyerno o sa ato ang justice nga department or the justice nga branch sa justice system? Thank you. Oh, as I have said a while ago, the problem is mo depende ra magutan nila. Dili man ta mo participate in order that they will really perform their functions. Kung sa itong buhaton, bahala na mo. Na may kaso, mamahala na lang ta. We don't get involved sa pag-follow up or even being present there during the hearing. Aron ma-monitor ba? Kay kung wagoy monitor, natural. Sa Weng? Kay, no. I'm assuming wala namang tayo trust, di ba? Okay? So, there must be change. Change. Right? How do you make that change? We cannot rely on them. We have to participate there. We have to monitor actively. Di ba? Di ba na mahimog yun nga pasagdan na nato sila? Kay kurap man ka. Tinuod bitaw no, si Justice Gabi pareha man ta sa naging sa mga profesyon Attorney G. Frustrating bitaw sad kaayo no nga doon na may mga huwes, mga justices nga naningkamot yun no apan naagid po'y uban pod nga we have to admit nga naagid po'y uban nga they bend the law or pan gani makurat na magani ka tinuod tong giingon ni Liza nga ma-frustrated ka ba panahon atong Napolis scam diha na may nga priso unta pero natingana ka change of regime nakagawas naabsuelto mo na nga karon di gid nato mabasol ang kadaghanan sa mga tong katawan nga moingon awa malagya po mahitabo ana mao gihapon na tuyok-tuyok mao gini ngano man no mo na nga tingali katong gisulti ni Justice Gabi nga kitang tawhan mo mismo ang mo demand og accountability kay we have for so long a time we have forfeited our own rights and obligations mo na nga basin usa siguro ng lihok sa lihok bulanon no tingali sa atong IBP nga to take up the causes for the people especially kung doon natin makit-an nga mga questionable mga anomalous nga mga projects dinhi sa atong gipimplementar sa atong lalawigan. We start at our own backyard. One thing hagit nato sa atong liderato sa IBP ug sa ubang mga hutong sa lain-laing mga profesyon, no? Ang Bohol Medical Society, ang mga CPAs ug uban pa mga engineers, mga architects ato ning hinuusa nga away, no? Actually, sa pagkakaroon, daghan mga miyembro sa IBP nga mutabang yun. In fact, sa pagkakaroon sa Manila, ang IBP is part of the katong nag-demonstrate ito. Na ako'y pictures. It was sent to me. Oo. Just now. Talking of the IBP, I think I wouldn't want to say anything, no, pero siguro po sa observation na to, June, naapot tayo mentality bita nga, mag-iikugon ba sa, you know, no? Kasamat ka, mag-iikugon. Masa sa bahin sa?
kuan ba, kugon ba nga, dili mo dare o question. Ayaw. Naapatay mentality niya Abogado ka, you have to question, oh my God. Naapa. It's still a struggle para namong mga abogado nga na-advance na yung mga advocacy. It's really a struggle to get support from the other lawyers. Ano ba na igurang mutod na to, mo tigtud. Doon na sa di uban tingali nga, lang yun magpakabana. No? Doon na ta sila capacity to understand, pero walang yun magpakabana. Unya, og magpakabana na unta ba, matukmod ka nga mulihok. Mao magudon ta na to. Pero Unya, kanara ba, mga Kristiyano na. Di ba? Yeah. Unsa man ang basic commandments? 2, love God with all your heart, mind, and soul, and love your neighbor as you love yourself. And what is meant by loving? Total giving of self for the good of the other. Di ba? Oh. diha kita ning palta. Diha kita ng palta, oh. Mailan ta sa misa. Atender og misa. Receive og communion. Pero, inig-uli na to sa balay, we treat unfairly our neighbor, our helpers, or whatever. That should be Mangayo ko og dunay sinsilyo palihog. Kay wa ko sinsilyo diro. Mga tanan lang ko. Diba, abis akong sang sinsilyo, di bitaw na ako pangayoon. Nga mag-magic ako ko dyan? ibalik. Dili, ako lang ipakita ba? No? Sige. Si Lisa. No? Okay, dia. Okay. Usa lang. 1 coin. Pero duha ka Faces. sides. Mauunta ni ang atong hunaon, labi na nato nga mga Pilipinhon nga nituo sab og Ginoo. Kaya ang atong pagkatao sama ni ining sinsilyo. We are called to love God. We are also called to love our country. Pero kasagaran gid ni hunong rata sa to love God. Nakasimba naman ko. Wa na ko'y labot unsay manghitabo sa katilingban. Di ba? Mo na ang ngayon nato sayang kay 80 to 85% sa mga Pilipinhon mga Kristiyano. Unya ang ubang mga porsyento sa nila nituo og Ginoo. Ma-Muslim ka man o unsa pa. Di ba? Apan nganong wa man mo tuhop sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi. Widespread corruption. Grabe nga poverty. Tungod ana, ona nga kining atong gibuhat karon mapasalamaton kita nga giubanan kita, gitabangan gid kita gani ang nagpasiudan nini mao man ang atong Roman Catholic Diocese of Tagbilaran. Kaganina o karong adlaw gibasa sa tanang mga simbahan sa duha ka dioceses ang pastoral letters nagpahinumdom. Pero lagi ang atong mga kaparian, kaobispuhan, way lang mahimo kung kita mismo nga mga lay, faithful, dili mo buhat sa angay natong buhaton. Kinsa naman ihatag na rin ako. Nay, Salamat. kuna si Ivy. Can I have Ivy? Na kuna question si Ivy para sa atong guests. Yeah. Ivy. Hi, Ivy Castro from the Yes, academic sector. So I think for some time now, I've been using my role as an instructor to disseminate information, make aware of what's happening around us. Unsay roles ang mga estudyante para sa national government. Pero nangutana sa ako, kato mga nagsuporta ba sa rally sa INC like that. So they said na, di man gid mo suporta na mo. Kay, I understand no, na they want instant gratification. After a rally, there should be something going to happen. And they want to oust somebody and install somebody else. Personally, for me, it's a disaster. So, for me, I will never support that. So, ang akong tubag, anak, kay, di mo support because what we want is to demand transparency to all government officials, not just one person. So, ang ako pangutana, how can we concretize the demand for transparency? Unsa may specific na to na buhato na
they would really take responsibility and be transparent sa ilahang mga government transactions. Justice Morag, how do we concretize accountability? Can you make it specific? Pananglitan na ay usa ka kongresista nga dunay budget for a certain bridge, pananglitan. Unsa man ang iyang buhaton? Iyang kontakon ang local official nga tauran sa bridge aron magsabot sila, di ba? Unya, mangita sila og engineer or private contractor. Correct? Unya, sabuton po na nila, di ba? Ang budget for that project, makita nimo nga gamay na lang ang madapat gyud sa project kay gi-share man sa kontraktor, sa local official ug sa kongresista. Now, unsaon nimo na pag-examine, di ba? Muna kuan nimo. Volunteer itong youth. Volunteer. Very important jud kay nga pangutanam, no, kay at the end of the day kaning punto sa tong pag hinisgutay diri pakig balhin na yung utok, pag-share utok kay para good makakita tag concrete action, and that's a very difficult thing and I think all of us are trying to understand and trying to figure out also. Okay, kana dako lagi siya lisod siya nga problema. I think in terms of transparency, I think we're gonna talk about paper trail good. Makita na to asa yung so good na budget, asa na padung, asa ang dokumentoan. And I think there's a very big, I think, gap in terms of our laws, policy right now. Nga wala tay klaro, komprehensibo nga freedom of information nga kanang polisiya in terms of asa gyud nato ma-access na mga information. For example, na project, na pondo, asa man to makita na nga ba dokumento, asa man na nakasulat nga naa jud ni nga project, naa jud ni nga pondo, asa man na nadung kisa man ni dawat. So kana at I think na gap ana nga parte. So somebody ang question mo kay Broadpod dili ra taman sa transparency. I think it encompasses good governance in a sense. How do we concretely achieve good governance? So it's a very difficult question and I think I give it back to the wider audience nga kamo mismo magunaw-na mo how do we concretely act and then talk to one another. So ako mo talk ni Dr. Weng ni Judge, kamo talk mo sa yung tapad, talk mo sa yung silingan. Sige, storyaon ako. Unsay tanaw nimo ba nga pwede nitong mabuhat konkreto nga mabuhat para ma-transparent, para ma-accountable, para participatory atong panggobyerno. Marata. I think we have to determine first unsa ang opisina sa gobyerno nga mo investigar. Unya mao'y atong monitoron gyud closely. Doon na sa tay panahom gikan sa tong audience si Ma'am Lina. Gumaayong palis sa tanahapon na kaya lapas ng alas 3. My personality here is as a mother, grandmother, sir. And what I would like to maybe ask, or if not, remind everyone is kaning nakalimot abot nga gikan tag pamilya. Ug ang pamilya ubos sa struktura nga gitawag og society. Ug kaning society dunay simbahan, dunay gobyerno, duha tanan, no? Duha tanang structures. Pero prevailing in those structures is the culture that we have at home, which talks about ways of life, our attitude. Ang nahitabo man God, we are so capitalist, nakalimot na ta sa atong pagkatao, humanity or the humanness of the fact na naato taso sa pamilya, na value system ang pamilya, kaning value sa system sa pamilya, mo na nag-reflect, is reflected in society and the society reflects it back. So it should be holistic. Sorry to say, but I am a daughter of martial, dili ko sorry. I am a daughter of martial law. I have been in the mountains for more than, and also a political detainee. But my point here is the same story that I fought for when I was young, also still beautiful.
is the fact that we are still fighting it now because we became so detached. I get it from the fact of our Batan. O dili pa man na when you si Professor Weng, Dr. Weng, wa ba kayo yab or kay ba ko si mong istorya. Anyways, the Batanon has a role. The professor has a role. The priest has a role. Doble. Lisa as architect has a role and as an environmentalist. The pagpakabana is something that should be concretized. And it should not be in the realm of thoughts and imagination. It should go down. Are you talking with your daughter? Are you talking while you are at home on table? Balik na guna tanan. Kaya from there, we can start off. And then, inigaw mo, kanang mayor, silingan man imo sa una. Na mayor lang siya, kaya imo wa ka magpakabana, kaya imo gitugutan siya, saya pa'y kapitalista yung let's say pharmacy pa or restaurant pa, whatever business, yung kita kag something wrong sa pagmaniubra sa iyang pagkakapitalista, gialaw pa Diyos yan mo nga mahimong mayor, kapitan, whatever. It starts from there. It's just so basic. Basic na guna. Why do we go far? Let's go back into ourselves. Mayroon ba ito pag-ingon ni Justice nga, sistema bitaw. Kita Pinoy, bright ka bulok. I'm sorry to say that because, well, we can come out with a lot of examples. Kaya nga naman, compartmentalize man atong justice system. I have a solution because I do not like to talk much about the problem. We know the problem. I have a solution. One, go to inhabitation rather than exhabitation. In education, in all ways of life, what is that saying? Inhabitation is involve yourselves in your home and your community. Do not get out from that because our education itself is already exhabitation because it is prevailed by capitalism. Ano man, sa example, capitalism, kinsay kinabrightan na ay price. Katong ujit, kabulok, ay wa yamoy pamahaw, di yamoy price. Let's go back to ourselves. It's value system. As ako sa akong pagkalula, I have 5 grandchildren. I am now single, if I may announce, abita. Sakay po kalisa ba? Ganang, my point there is, haifaluting ra kayo itong ipanglantaw. Let's go back to ourselves. Examine ourselves. And let's go back. Unsa may ako mahimo as a lola, di ko madlok, bahala pag unsay ako isuwat sa Facebook. That's an expression. If you read me, if you follow me, well, thank you. Pero I am not there because I want to tell people I think and I do and I act. But I am there because naman ko oras, nama po ko iPhone. Di atong gamiton. Oh, iPhone 13. Okay. But the point there is, ang point pa nato, ita mo gawas from layo. Kinalamian judre nga naa ka because we still believe in the church. Yes. And that's supposed to a very good structure and person and soul and body. Ayaw layo good ana. Ang Muslim day dili man na. That's the same church. That's the same culture. That's the same Filipino. Nung layoon man nato. Thank you. Daghang salamat, Ma'am Rose. Tinurbito to, the nitty-gritties kabahin sa atong gipangisgutan, kabahin sa atong katilingban. Magsugod gibitaw na sa atong kaugalingon, unya sa atong pamilya, sa among asawa, sa imong bana, sa imong mga anak. Ni apil po sab sila sa paghisgot-hisgot. Ini, no? Basin og ikaw po dito, ikaw amahan, diktador na ka dito, no? Mao na nga magsugod gyud nato, no? O ang si Weng, murag na rejoinder. Nice Tapos rejoinder sa- si Weng sa Napoy same sige. point. Okay, I think more related sa gi-raise nga question ni Ma'am Castro, no, which is importante kay nga pangutana tungod kay kabalo man tanong na
kina-importantehan, kung na magaling ang accountability feature kung maghisgot ang good governance, So the question was, unsaon pag-concrete so siguro tungod kay naaman pud ko sa academe bitaw ma'am. So akong natanawan na usa sa mga roles siguro nga pwedeng mahimo kay I look at like possible mga good solutions or at least contribution to solutions, both contribution to the discourse tungod kay importante kaayo because discourses shape thinking and preferences and therefore shape actions, diba? So, importante na maka-counter sa mga false na mga gipang spread, no? Mga narratives nga kabalutang deceptive tungod kay fabricated ang uban nga mga information gihatag. So, siguro that's one nga maka-help ta bitaw in terms of kanang shaping preferences and decision making through contribution in discourses, nga importante. And also as academe, siguro more sa research. Tungod kay gusto in our own locality, city, or asa manggaling ta naka-base, siguro kung naatay na hibalaan, bitaw na dakong issue nga questionable, basin og pwede na entry point siya for engagement sa atong university by doing something na maka-help ta in teasing out unsa man gyud ay ang facts ani unsa man di ay ang truth ani ni ang isyuha. So makatabang para kanang we make a difference tungod kay ang atong gipresenta ang results sa usa ka research. And so therefore mahimo pud nga kanang evidence based nga decision making ang lead no ang i-lead ana nga initiative. So kana siguro lang gamay. Okay. Doon natay apasumpay sa kang Weng no pero ato unang basahon nga karong atong gihimo karong hapuna dunay nang tan-aw no dunay ato silang i-mention kasi ning watching no? Dili ni whale watching ha dili beta ta mga whales dire no pero atong i-acknowledge ang pag-uban kanato ni Ma'am Carrie sa Baclayon, si Ma'am Linda sa Tagbilaran, si Lenny Ingking sa Singapore. No, layo-layo ni. Si Ma'am Severina Lapis sa Tubigon. Si Sir Bonnie Kirog, nga ganina ni pasupot sa komentaryo nga sa Social Weather Station survey for 2025, more than 50% of Filipinos ni identify sila ko galingon nga pobre. Sus no, binta ko Kauban sab nato si Alicia Ingking sa Dawis, si Jeneline Baldapan sa Cogon, si June Castillo Hugo sa Maribohok, si Kagawad Jerome Dotarot sa Kandihay, si General Edgar Ingking tuwa sa Sugbo nakigmarcha sa trilyon. Dili trilyon nga pesos. Trillion feet. Yeah, he's a member of Lihok Bulacan. Apil sab siya sa atong Lihok og sa Big. O yeah, June, as we look at the Facebook sa Roman Catholic Diocese of Tagbilaran, 1,400 views ta karon. Wow. Yes, 1,400 views. Salamat. So, I hope nga you could still watch katong mga pakakita. You could still watch even after ang our replay. show. Yeah, watch the replay. Katong nahisgotan bitaw ni Weng kaganina, no? Kining masumpay siguro nato kana. Kung atong hunaon, grabe gid ang pagkabahin-bahin nato mga Pilipinon sumala sa atong political beliefs. Di ba? Di ba ka kini tungod sa false propaganda, misinformation, and fake news? Kay kita siguro din karon mura nagkahiusa pagtan-aw mao ni problema sa atong nasod pero napoy uban atong mga kaigsunan nga lahi ilang pagtan-aw gani lahi sab ang ilang gisunod giidolo nila nga mga political personalities o kini nakatampo sa atong murag tungason ngid kaayo atong problema kay wa man ganita magkahiusa unsa gid ang tinuod nga problema unsa ang tinuod solusyon. So unsa kay itong mahimo bahin ini labi na ninyo bon mga batan-on Justice Gabi siguro sunod. So political yes identity politics man ang pasabot nimo attorney no? Yes yes I think
kuan gid tako gyud kay ang problema ng identity politics nga kanang atong pagpolitiko kay mo subscribe tag isa ra ka tawo, isa ka leader nya to the point nga kanang leader kay tan-aw na to na siya nga santos nga di na masayop. Mga unang-una sa tanan, mga nagserbisyo na sila sa publiko. So they should listen. Mandato gina sa balaod, responsibilidad nila na nga maminaw sila sa ilang constituents. Maminaw sila sa ilang gialagaran. And then, ang mga Pilipino karon, I think there is a very big opportunity, nagapon na siya, opportunity nga pwede ta mo go away from identity politics. Paingon sa politics ka unsa gyangay buhaton. So we should kitang mga Pilipino dapat magkahiusa ta sa unsay angay buhaton dili kay tungod magkahiusa sa usa lang ka leader. Kaya ang leader tao ra man gyapon na nagi na siya dakong posibilidad nga masayop. So ang ato ang politics should be subscribe to a certain way of improving as a society. So atong pagpolitiko dapat mo lantaw ta sa unsaon man ang pagpalambos atong katilingban dili kay unsaon pagpapadato pa samot or pagpakusgan pasamot sa atong isa ka leader. So mo to. Yeah, thank you Attorney June for that no. So ako I agree nga grabe ka overwhelming ang atong division, ang atong gakaguliyang nga mga kanang positions no sa atong the way we see different issues sa society. So and I think mo take pa ni siya time siguro nga kani nga inani na realidad. But we can't also afford to get paralyzed because of this fact, no? So, ang akong tanaw, I agree with what you've mentioned earlier. Ga-float ka sa idea na ang commonalities bitaw mas basin og kay dili man pud pwede nga lita mo do something to address this, although very overwhelming tungod siguro lagi kay we're living in a multiverse no, so lahi ang ilang lahi tag sources of information, so lahi pud normally ang pag-shape sa atong mga hunahuna no, and kanang dili man pud helpful if atong although murag ma-frustrate kay ita, maglagot kay ita, pero dili pud helpful kung totally i-disregard nga mauna ilaha, di ba? So siguro recognition na mauni ang realidad karon, but without necessarily getting paralyzed because of this reality. And so therefore, siguro kanang we can still engage even those with differing or even opposing opinions as ours, but siguro mo focus sa unsay commonality. Kay I'm sure nga kitang tanan bisan pag unsa kalahi ang atong mga political leanings, ideological na mga positioning or unsa diha, but still nagyutay common nga at the core bitaw na atay core value siguro na atay common nga paglantaw, na atay common nga gihatagan og bili. And so therefore drawing from that no, naagid siguro ta gihapoy point of convergence in a way no, na dili man necessary nga iimong i-disrespect ang iyang position, pero pwede gyapon tang mag-uban, pero mag-focus ta sa synergy. So mag-focus ta sa unsay commonality siguro na to, no? And we can do that siguro sugod diri sa atong lugar. That's why I appreciate your initiative no sa grupo. Bitaweng kanasa lang. Gani no atol ang pong balikon no, nasultis na sa ganina ni Ma'am Rose kabahin sa involvement sa simbahan. Ang simbahan karon byword magin ng gitawag na tog synodality. Mao siguro ning synodality ba? Makig-uban ta sa atong katawhan. Mao ni nga ang simbahan makahatag ginato og lamdag kay do na manggitay dakong giyera ron, giyera kabahin sa kamatuoran. Kay ang kung lahi nato og panghuna-huna, lahi nato og political beliefs, lahi sad nga kamatuoran ilang nakita kaysa atong kamatuoran. Mao na yung law of relativity ni Einstein. Kailangan taog realities. Mao na nga kanang mo gini usang tahas na to. Katong gingon ni Weng commonality. Nindot kay ang para nako no, kitang tanan magisiguro we all love our country. Mao na lay common Unsa bay ground. iyang political belief, we all love our country. We all want to respect and treat each other fairly, nga sama sab sa atong gi-expect nila nato, mao man mga common nato, no? Tingali kun diha ta mo focus rather than on personalities, rather on the things that divide us.
tingali mas magkahiyo sa pata. Mao na tingali nga gipangayo sa nato. Siguro sa atong kagalingon ang pagpaubos, the humility nga we don't possess the monopoly of wisdom and even solution. So hiniusa mo nga nindot ning mopasilong ta sa atong simbahan, no? Kay mao maginay tumong sa simbahan ang pagsunod sa kamatuoran. No, na nga padayon nato ni Father Jingboy. Ako, No? trabahoon, Father. Oh. Okay, at this point, June, shout out sa atong mga viewers. Hello to Gemma Salva of the Women's Cogon, Kagawad Elmer Taldo, Barangay Poblacion 2, and Mary Grace Prieto of the Holy Spirit School. So thanks for watching us. Prieto. Sorry. Murag kaila Mary lagi Grace ko ko ato. ni siya sa Rabia sa una. Oo. Bitaw, no? Okay. Si ma'am. Yes. Okay. Please identify yourself and your involvement. Maayong hapon. Ako si Lily Flordelis. Ang akong affiliation karon ay Kaadyo Bohol and the End Boat Buying Movement. So, siguro magpasalamat ko sa nahitabo karong hapuna kay lami kaayo ang istorya nato. Nakita nato nga siging gibalik-balik diri nga complicated, overwhelming ang atong problema. Although taas-taas na atong nahisgutan, hinggawas man sa akong tan-aw, hinggawas dito ang duha ka kanang ibutang ta para nako solusyon, no? First is makahinumdum ang ko ani akong favorite nga Christian philosopher si C.S. Lewis. Ingon siya nga the highest cannot stand without the lowest. Meaning to say, ang usa ka tree dili siya kabarog kung wala siya roots. So, looking at what we were trying to discuss earlier sa punto nga kanang nahisgutan ni Weng nga ang solusyon, one of it is the tone at the top. Importante kaayo ng naglingkod sa taas nga mohatag og direksyon. So kung honest ang atong leader, kanang naapod siya moral authority to ask those below him to be honest, di ba? So and secondly, mo na una na ako nakita, no? And secondly, katong gihisgutan ni Justice Gabriel. Just ice. Ingon man gud siya nga which is true, I believe, no, nga sovereignty lies in the people. Naa gyud diha ang gahom, gikan gyud sa tao ang gahom. So kita ang nagkubot sa gahom sa atong nasod. Okay? So i-connect sa akong among advocacy, sa atong advocacy na End Boat Movement, sa End Boat Buying Movement. Kay lagi nakita lagi nato nga grabe ang atong vote buying. Hisgutan na lang nato ang Bohol, no? Kay na-mention gani nga epicenter ang Bohol sa vote buying. So ngano man ang pangutana lagi ngano man. So kaning term ganina balik-balik why pagkabana, why pagkabana. Pero why pagkabana? Pero ang cultural na kung imong pangutanon sa among pagstursurya sa mga tao, no, wa na mo'y mahimo anang vote buying oy kay kanang culture na. Kultura na gyud na dili sayang-sayang na lang mo sa inyong panahon anang magsige mo istorya nga di na mausab, no, ang vote buying. So challenge na nato kay ang vote buying is one of the roots or maybe the main root of corruption nga atong gisgutan nga ang corruption gyud mo ni mother of all mother and father of all that's happening. Mother and father. So sorry. So kung naa ang
kung mubalik ta sa pagtanaw nga ang vote buying mo ni atong mother, and ang lingkod karon, the people at the top were chosen because of corruption. So syempre corrupt ang mahitabo. Mao bitaw ni atong nahitabo karon, puro flood control nga, puro ghost project kay ato man ang gipampili, dili gani ta dapat mo kuan kaning nga wa tay karapatan mo reklamo kay lagi bayad naman ta. We get no? the officials that we deserve. We deserve. We get the leaders we deserve. Yes. So that's why ang solusyon nga gihisgutan ganina, which is ako pong kuan, is we need to have some shared values. Unsa man di atong value nga ato gyuning stand, no? The value of truth. Nawa naman gud na nato kanang truth and justice. Bona dili ta kapaningil, dili wala tay courage to stand up to make them accountable because we don't know the truth. And we need to stand up for the truth. We need to have courage to make people accountable. Bisan gani diri na lang sa Tagbilaran, Bohol, sorry. Bisag diri na lang gani sa Bohol. Kay bao na ta nga naidaghan mga issues sa flood control or whatever, na mga link ang mga corrupt dito sa Manila diri. Pero mao tong pangutanan ni Manong naabatay mauwaw ta musulti. Mauwaw gani ta mo mention nga naman kakilala ka friends nato mostly. Sila na maikog ta. So kanang kaikog. Why? Nganong maikog man ta? Because we are person-oriented. What we are not standing for are values. Ang fight nato should be values. Pero nawa naman lagi ni ang values of justice, truth, and accountability. Nawa naman na. I think, ang akong pangutana, how can we, 60% na daw by 2026 ang youth nga mo vote. So in 2 years time. So taas na, mo na ako nanunggan ni Bam man siguro. So taas na kayo. So how can we empower the youth? How can we share the value of truth, the value of justice to us, starting from where we are? Tinood bitaw, no? Kay katong gi-mention bitaw ni Ma'am Lily, sa panahon siguro nila ni Bonifacio kansang adlaw atong sa ulog karon o ni Rizal, sayo naman pag-identify sa kontra katumang magkatsila. Sunod ang mga Amerikano, dali ra pag-identify. Amerikano, mga Hapon. Pero karon ang atong kaaway, ato mismong isig ka Pilipino. Ato sigurong igagaw, ato baga tingaling igsuon, ato bang paryente, ato bang kauban sa organization, ato bang classmate, mao na nga musod ang pagkamanggiikugon tungod kay personality based. Dili ta principle, virtue, value based. Mao nga dako gihapon ang papel nato dinhi sa Lihok Bulaanon, sa Bohol Initiatives for Good Governance ug sa atong simbahan. No? Doon na pa ba'y kadugang nato ang atong mga panelists. Labi na ang hagit ganina, Bon, para sa mga batanon. Sige, doon na pa ta sa audience. Sige, Jess, palihog. Okay. Ako lang na nakita. Please identify yourself. Okay, Jessamine Busia Belderol. Si ma'am. May teacher in college. Muna ko kay ni mo. Anyway, ang ako nakitaan anini ang kanang usapod sa reasons nga nung we allow this to happen nga na corruption is murag kanang the importance given to self-preservation at each level. Down below sa tingali sa offices, they know something is happening, but if they squeal, maunsa man mawa ko sa akong trabaho, we think of the family. Murag that's one of the reasons nga nganong maglisod ta og kanang kanang fight aning what is happening now. Kay mura og kanang for self-preservation sa
starting pa lang daan sa voters nga up to sa mga offices, sa mga ingon ana. You know, something is happening. That something wrong is happening in the office. Yet, di ka mo tingog tungod kay gihuna-huna po di mo imong kagalingon. Mura ba ka ng selfishness? Ay, in a way, you would want to protect yourself. Murag mo na side effect nga dili na maayo. In fact, ako gisakitan ko, Father, I read somewhere sa one of the comments nga dahil ingon nga ang simbahan di gud na mo tingog kay kanang kuan kuno kanang maunsa na lang ang wa kuno mohatag. I mean referring to kanang the protectors kita ingon ana. Benefactors. Oh, benefactors. So ako gisakitan ko dutong sa man ning komentaryo ha oy nga ingon ana ba nga. So that's how I see it. Ma'am, with respect to kuan katong imong giingon nga kuan. You can file a complaint without stating your name, without naming yourself. Pwede rin na. Pero city or LGU level, that's magibaw na yung magyapon doon ng justice. Okay. Kuyawa na. I mean, na siguro yung kaya mga pait ba nga ingana bitaw atong sitwasyon atong sitwasyon pait gyud. Meaning wala gyud mahimo. Kadang nakinomdom lang ko ba kay doon naman pa may hugpong sa kanang mga negosyante o mga professional unya usa sa akong among mga discussion ako giingon nga ako yung hagit nato kananing kamot nung kita nga dili na ta mosuhol kung by bribery kung mukuha tag lisensya unya saon man na bro nga di man mo gawa sa atong permit kung dili na to hatagan ingon ana tingali na kung ikaw rang usa pero atong hugpong pananglit nga na we can call out even sa siguro sa taas ana nga do na may kauban nga nagkuha og permit gilisod-lisod yun ana kung ikaw ra gyud usa lisod pero kung maghugpong ta ingon ana bitaw gina pananglit kita atong grupo mo dunay support group so kitang tanan magsinumbungay ta mo ni akong problema sa man nato ni kitay muasdang didto once nga tan-aw sa mga kinsa mga tungtungdan makakita sila nga uy delikado ni no mo na nga there is strength kung kita maghiusa dili ta magtinagsa no mao na nga tingali usa nas mahimo nato pananglit kung mo expand kining atong grupo sa Lihok Bulanon kinsa mga bisan dili membro mga citizens mo padangat nato og complaint nga mao na we take up the cudgels for them no ato sa nang pagpakita sa atong pagpakabana sa atong sika iksondit tamo ingon nga ayarang problema napo koy problema. Mao manggon na lagi ang sakit nato kung mag-ija-ijahay ta. Siguro napay mga daghan na bon. Pwede mo tubag ko sa points nila duha ka ma'am no. So una lang siguro ka ma'am katong question nga how do we support or empower. Ako lang i-tweak gamay. So ang question I like to answer it in two ways. How do you as the older generations support us and then how do we support each other. So how unsaon na mo para magtinabangay isip mga kabatanunan niya unsaon siguro ninyo nga mutabang po namo. So muguna ko sa ninyo. I think unsa ang large share ang pinakadako nga demographic sa voters, diba 60% man ang projection. So I believe like ang dako nga share ana kay estudyante. And then ang older generation naman would be the professors, the instructors, the teachers. So I think that nadira ang great role nga mubalik ta sa tuang kamo sa inyo ang mga responsibilidad in terms of education. Unsa man ninyo pagtudlo sa values of truth, of justice, or unsa pa ng shared values nga we think maayo mo lambo sa tanang tao dili ra kay ninyo taman anya. Unsaon no po suporta sa mong sikagalingon mura dakong hagit kay mismo kami bisa pag nami internet ang problema ang gagunit anang internet ang ga-decide ng algorithm
ang mga dato gyapon kayo nga mga bilyonaryo nga nasa gawas sila Mark Zuckerberg. So if nato study sa una nga ang kanang Facebook, kanang Instagram, TikTok, mas paboran niya og pasikat ang mga balita nga kanang sensationalist gani. Kanang dali baka bira og reaction. Clickbait. Oh, pang clickbait niya. Kasagaran pag nga clickbait, kana pag yung makapalagot og tao. So natural ang mga sigig social media, sigig Facebook, sigig Instagram, sigig TikTok, dali masuko. Nya kana palang daan. Almost universal ba ang internet karon bisag pag mayunta nga na ibang mga kaigsunon nato nga walay cellphone sa pana. Dako gyapon kayong populasyon, porsyento sa populasyon nga na internet. So makakita kag populasyon nga dali masuko. Dili na mo tan-aw og unsa pa nang wakoy labot og unsa pa nay kamotoron tanan suko nako. Kay kani yung gibuhat nga na. So dako kay nangahagit namo. So how do we support each other? Same thing. Mobalik mi sa kung unsay naa na mo, unsay nuol na mo. And maningkamot gid mi. I guess Bonifacio de Maron hero, I believe, is still a national hero alongside with Jose Rizal. I guess, ang dakong hagit na mo, isip ka batanunan. O siguro ninyo po nga, nag-una na mo nga, kanang mubarog, courage, a call to courage. Kaya murag nagkakuwang taan na nga, kalidad karon isip mga tao nga, murag mahadlok na lang ta kay tungod na ingani. Murag, mo connect po na sa punto ni ma'am nga, lisod jud, kasabot kong lisod na kay, at the end of the day, ang politics, bisag-asa yun na. Yan, nakahadlok po ganda ng politics kay, ang kultura niya nga impunitive, kana bang mapasakit jud og laing tao. Kaakibat na sa kultura og greed kanang sa kanang laog kayo mga tao kwarta nga na. And then kaakibat na sa kanang tungod sa kalaog dato ng kwarta, willing ta mabuhat og bisag unsa sa atong isig ka tawo para lang makuha ta nga kwarta. So I think mo nay dako kayong mga sakit karon sa atong pagpolitika unya. Lisod jud na nga kanang problema no pero ang maingon na ganda ko na kay kung kay ma-friend mo ganako na nabuta tag dead end karon sa tong storya. Lisod na jud no. Sumrag nay hanging ang pangutana nga unsa jud mabuhat nato. Ang tubag gud para nako na mosunod sa unsay nabuhat sa atong mga national hero. Atong kuhaon unsay ilahang kalidad isip mga tao nga nabuhat para sa atong nasod nga ni barug na nagpakaisog gud ta pa sa atong mga katungod kay walay mo barug na to para sa tangtanan nga mapildi. Oh, we have a call to courage gud akong punto aning tanan. Sumuro to. Budason lang ko sa kang, sige, Justice, doon na pa i-dugang. I just want to read what I have. Is it working? Share na the mic. Yes, I have an article right today which is posted, I think, in the Bull Chronicle. And in that article I stated, without any sign of equivocation and hesitation, never showing any attachment to position or rank, refusing to accept privileged treatment and exalted status, and rejecting the use of power for self-interest, the Lord our God has declared. The Son of Man came not to be served, but to serve. So I said, in life, therefore, we must always be of service to one another. Therefore, we must always expect that our public servants, elected or appointed, always follow that example of a true servant. To act always in accord with what they have taken their oath, to serve not their selfish interests, not accumulate wealth, enrich themselves through illegal means, in collaboration with private individuals like contractors. They must also always be mindful of our fundamental law and act in accord with it. That public office is a public trust. Tinuod, bitaw. Onya, mga kaigsunan, ato sa ning basahon, doon ay gipasupot nga comments, no? Gikan ni Bonnie Kirog. Kay nisumpay sa ni sa vote buying katong punto ni Lily. Sa national level, diha po'y kandidato nga nakadaog bisag wa mamalit og boto. Pero giilad og maayo ang mga tao pinaagi sa social media.
hangtod karon gisimba gihapon sa daghan bisag daghan ng ebidensya nga sayop tong iyang paagi. Di lalim ning problema ha, no? Okay, do na gyapon nang daog bitaw pon nga wa gyud mamalit, no? Onya gikan ni ninyo gidabin. Our leaders mo connected ni sa katong kang Bon. Our leaders have failed us, the youth. Apil po ko ani no, youth. Si Ma'am Lily ni katawa. Don't blame the present situation to the youth who are the majority of the voters. Blame it to the elders ayay who never have managed the kind of society molding the kind of leaders we have now. How can the youth become the future of this nation when the grounds were laid badly by their predecessors? Sorry, but that's how I see it. But let me just say something about that. I think this is time not to be blaming one Each another. other. Yes. This is time for us to cooperate with one another. That's it. Ikaw. Jun, Yes, Attorney G. si Bono was saying nga mura na natas dead end. Siguro it's about time po nga we look at the whole situation as if we are outsiders ba. Look at the best practices of the different countries. Kaya may ibog lang tayo sa ubang countries na like Singapore is a very small country but always na siya sa top in terms of governance, in terms of being a livable country. And then, I'd like to ask a comment, reactions ni Justice ug ni Weng. Sa Berlin, manggod, kabasa ko nga, they drafted a law giving legal rights to rivers, rights of nature. Nga, pwede mo, himuong complainant ang river represented by the scientists. Okay, na bagong law na sa Berlin. And then sa Norway pod is the first country to prohibit deforestation. So yun sa niya, kasultian ng mga balaura. Ako personally, I fully agree. Yeah. I fully agree with that law. Murag, usapo na sa atong ikuan. Ang kuan magud na controversial kay mingon magud nga personality, di ba? But kuan raman na term raman yun na gigamit. The fact is we should respect. Pero lisod magud pero wa bitay law bitaw nga atong mabasihan to enforce. Precisely, we have to follow that example and adopt that kind of law or those kinds of law. Actually, Attorney G, Justice, no? Murag diha na matay president sana, no? Kay numdum ko kato si Attorney Tony Oposa, may file siya o katupitong kaso in behalf of the next generation. Katong pa mga tao. Nya controversial to katong petition ni Attorney Oposa kay unsa may personality sa wa pa mga tao. Pero ning nakonto ang iyang petition na aprobahan. He was representing future generation kay wa may mutingog pud para nila. Di ba? Maora sa tingalin kinsa po mutingog para sa mga suba, sa mga kasapaan, sa mga kabukiran, sa mga kadagatan o sa mga kakahuyan. So nanatay jurisprudence, no? Tony actually is a very good friend of mine. And that case is Oposa versus Factoran. And of course, ora iyang kuan yun. Napoy katong resident marine mammals, no? Sa Tanyon Strait. Pero indot magudog, di lang based sa Supreme Court kay they come and go, pwede na mga nila i-overrule ng ilang kaugalingon nga decision. Nindot good nga, nagyutay balaod gyud nga mo gyutong basihan. Correct. Mo nang in relation to the environment and laws, no? Nalipay ko sa bisag reactionary, pero nalipay ko sa hisgutan sa atong local officials sa city nga ang Banat-i Hill and Delhi Hill will be declared as an urban biodiversity zone. Unya, in the process na of making an ordinance sa atong city government. So, ma-solve na atong daghang problemas, environmental problems bahin sa Hall of Justice, the Banat-i Hill,
and all the other constructions there. So, ang nga naka-importante ng policy o ordinance nga everything follows na og nanatay mga laws nga atong mapasa. So, we'll work on that, June, ha? Yeah, sure. Okay. Yeah. Okay. Muran. Yeah, we have doon one na pa comment. Okay, Lisa. I will have a comment lang kay because there were mga statements ganina that are putting the blame on the people. So I want to because this case there are actual culprits. We have actual politicians who are or district engineers or people who are actual culprits. So maybe naantay kuan pero dili kita ang naisa ang mga kay kanang kuan. So I want to nga and also kita dirin we are in a position of privilege. So we know nga atong mga tao na sila reklamo, di lang sila kareklamo tungod kay either na parente tabahante sa munisipyo basig matangtang di sila makasulti. So I would just kuan nga it is not necessarily the fault of the people. There's machinery nga nagmanipulate ug nag-intimidate sa mga katauhan. So I would really commend kani nga kalihukan because we are using our privilege nga to amplify the voices of the people. So para kadtong mga wala dili pwede makatingog maato ang ma-representar na tingog. So I would just like to point that one and also nga sa atong government in fairness mas daghan ang tarong no. So dili ba so I will really because the good people the kanang ordinary employees are tarong sila. So we will not say nga tanan no sa tibok gobyerno. So even the politicians na aduna po'y tarong although mingon sila nga basig kuan ko no katunga na lang sa Senate may bilin. So but we don't know that. So but I want to point out ba nga naalay mga few gyud nga mga mastermind nga moy they really infiltrate ba or ilag yung kanang sapawan gyud naman tagingon daghan na tagbalaod daghan na ta og plano daghan nag-research flood control master plan whatever. So pero na gipalusot pa gyud lang aning mga tawhanan no. So we want to point out nga but the good thing is tungod ani dunay opportunity nga to make real change or ma-implement na. So naa na ang leverage nato nga mga katawhan tungod kay sila ang dagkugsa ron pwede na tang mas mohangyo pa nga mapatuman atong changes nga angay. For instance, the anti-dynasty law posible na siyang mapasa within this generation. Gi-certify na as urgent ni Speaker of the House. Although bisag siya mismo part sa political dynasties, no? So ato alang gyud i-push, no? Labi na daghan kay maapektuhan diri sa Bohol. So kay Bauta. Yes. So usa ni sa atong i-push, no? And also ang full devolution of services. So dapat naman na ipatuman ng ang Mandanas Garcia ruling. So wala gihapon, no? So pero naa tayo nadunggan, no? Nga farm to market road, pwede na daw nga basig sa mga munisipyo na ibot ang classrooms, basig pwedeng sa munisipyo na ba, dili DPWH tanan bitaw, tungod siguro po na kay na monopolize nila. Although, di gyapon tay salig, but at least, na decentralized ba, dili na lang usa ang mukurakot, sorry, kanang, ang ma-implement. So, I want to roll these other nga mga positive nga changes basig ma-start nga discussion kay dunay mga positive nga panghitabo. So, the youth are engaging now. So, dili man siya pareha sa una bitaw nga naagay ka ng grupo bitaw ka ng mga mass movements. So, lahi ang paagi ron through TikTok, through technology, pero dunay naglihok nga makabatan-unan. And they're engaging in politics. So, hopefully, karong kuan mas daghan ang modagan karong maabot nga 2028, no? Although na po'y mga di kaayo maayo nga mga example sa youth, no? Meow, meow. But the kuan is positive now. At least there is a bad side, pero ang kalihukan sa mga katawan, I think nga mas napakusgan tungod ani. Tungod kay kailangan, we have to. Otherwise, I don't know what will happen to us. So, I want to get the discussion rolling. Ug unsay mga positive ron yung mga examples nga atong nakitaan o atong angay nga suportahan o isulong. Moving forward, thank you. Tingali no, atong kadugan na sa gisulti sa ni Lisa ba, labi na sa mga batanon. Ang mga batanon, good, maugi ato yung potential nga cyber warriors for truth. No?
Pero kinahanglan na sila pod og bala. Muna upon the guidance siguro sa mga elders, mao ni problema, mao ni na, pero sila mo articulate. Unya, grabe sila ha. 60% sa voters sa 2028 coming in from the youth. Kung pananglit sila, kita ang uban kay uban na itong mga kaigsuunan, mga idara na, grabe, fanatic na, di na gyud mabawog ang ilang pananaw, ayaw na lang na tingali sila. Gahago-hago na lang ta. Aritas mga bata noon. Kung itong tanawon doon, there is an ongoing war, but it is waged on the internet, on social media. Who gets the narrative? Kay bawaan na to, in 2016, there was a narrative nga na mo'y nakakuha sa mga tao. Nya labi na kita emotional, nya doon ay machination na social media that they use the emotionalism of the Filipinos. Mautog ipa, sila gyud mauto nga ni kusog ang narrative. So it's always a battle of narrative. But kining ato mga batanon kita kung malamdagan sila, magkahiusa sila, unya ilagi they will owe the war on social media by presenting what is the truth. Tingali doon na pag-asa. Doon na pag-asa ang atong nasod. Doon na gyud, doon na pag-asa. Okay, naan naman ta sa last 2 minutes, siguro call of action na ta in relation to the exhortation ni Liza and in relation to this question pudgikan sa Facebook, isip mga bulaanon, unsa man ang inyong mga tagsa-tagsa nga panawagan sa atong mga nasa pamunuan, sa mga butante o sa mga kabataan. So, as a call to action, Justice? Or how do we start the ball rolling and keep the ball rolling? Those who are in government, please see to it that you really serve the people. Because if you don't, we, the people, will make you responsible, file cases against you. Yes. Yes, big hand to Justice. Then si Dr. Weng. Okay, daghang salamat no sa tanan. There is a findings sa ka-study na ang mga lugar no na mga countries na better performing in ecological terms no maayo ang ilang pagprotekta sa environment nga naka-associate pud sila sa ilang maayo nga governance. And I'd like to remind everyone na sa Asia Pacific we are 32 years behind in terms of atong pagsulong para sa kanang 70 na UN SDGs, diba? And dako nga factor nga manong ingana taka behind no tungod sa atong bad nga governance. And I have no doubt na appeal ta naka-contribute ana sa Pilipinas. But as a closing no na remarks, I'm happy that Architect Liza here has kanang mentioned or gi-emphasize niya nga naatay hope na ay mga positive developments actually. Og anang bahina ang ako ikasultin na na-inspire ko sa daghan kaayo kung na-encounter actually nga mga batanon na evident kaayo ang ilang critical thinking. And kung tanawon nimo sa cyberspace and even a face-to-face na interaction like with Bon Pananglitan nga silingan man day may barangay pero karon lang mi nagkita nagkaila. Ubuhan ako tagamangga. So makita nato nga there's still really that hope nga atong hawiran para as we move forward no ug sa mga aktong generation, akong generation ug sa mga nauna nato nga generation siguro labi na og at some point na feel nato bitaw nga na fanatics na ba ko siguro ang ato lang siguro gamayng hanyo is mupos siguro ta gamay para at least bitaw nga basin og naapay gamayng chance nga ato pong let's be open to others' perspectives and hopefully mas makita nato ang atong commonality with that para ang call to collective action mahitabo na tungod kay maumang gyud natong gihope na there's power in number no and so we hope na through our mobilized na mga katawhan na atay louder voice no nga mopadayag sa atong mga sentimento ug mga aspirations as people. So that's all. Thank you. Beautiful, Weng.
Oh. Bon? Siguro for Jun, closing, no, di na ko mo specify kung para kinsa ang call to action kay na-mention naman ba sa uban. And if, for example, government, nataas kay may position on that matter, good, unsa mga polisiya mong gusto ipapasar, unsa nga mga systemic reforms. And di na ko mo dive na ron kay pang closing naman. So, mas general na lang siguro ang atake, no. Kuan. Siguro, not a very good question nga na nakuha na ako from my friend, no, kay nangutan ako, unsa may gusto nimo nga mga pangutana para karon ang gusto nimong pangutana nako. Yeah. Nato na mention nga kanang unsa man imong istorya sa future generations, no, sa mga henerasyon nga sunod pa namo kung unsa ang mong gibuhat aning karong panahon na. So I'd like to think nga akong maingon would be namagud ta sa karon sa pivotal moment gatipundog natong problema gyud from national nga grabe nga corruption to global which is climate crisis. And wala ko gabi noang I think it's the biggest threat of our lives gyud kitang tanan apil namo labi na namo. So kana pivotal moment siya nga we decide what to do. Are we just gonna fall into despair nga wala namin mabuhat sagdain na lang ng tanan or nibarog mi. So I like to believe nga nami diri sa side gani nibarog gid mi ni hope mi nga kaning generations karong panahon na nagkahiusa nga ang mga nag-una na mo kay through their wisdom of the years nakakatun sila nga mo share sa leadership nga dili na namo ni atake dili na namo ni kanang banwa nga kami na ang magsigig una kay ang mo dawat ini nga mga tuig pohon sila naman. So i-share ang leadership nga gusto ko nga I imagine a world nga ang mga youth o mga children karon kay sila na ang gauna sa leadership nga naagid sila sakto institutional nga espasyo sa unsa man ang mga decision making nga mga proseso o mga bodies unya ang older generations na mo kay na sila nag-share sa ilang wisdom o institutional support. So maora gud na and I think we should share that wisdom later on. Ang punto ra gyud intergenerational na siya nga responsibility in a sense. Arjun, murag inspired man gyud ko kaayo na nitong talk show. Maybe there will be more in the future. Tingali, no? Father Jingboy, base no? Bitaw. G. So, panapos nga yeah. pulong. So, ning-abot na magita sa end of our talk show, but this is not the end, but the beginning. So, I hope, I'd like to thank very much our resource persons. Sakto yun na ito pagpili nila, no? Let's Ato give them a hatagan big sa hand. magsibang pakpak. So, thank you very much and hope to see you again. And hope that we'll have more collaborations in the future. Justice, si Weng and Bon. Collaborations with Lihok Bulanon. And kami sa Lihok Bulanon, mapadayon mi sa among advocacy. And we do not only do rallies, we also do these education campaigns, which we think are also very important. Pagpasabot po sa mga tao, no? Education is very important. So, thank you very much for coming. I'd like to thank our live audience for coming and taking time out. And dapat tayo sponsors, John. And thank you very much to our floor directors, Joanne and Heidi. Very dependable yun kaya ni sila. And thank you to Colleen and company. What I was like, banong nga na di high-tech nga yung ani di sa sa Bishop's residence. And who else? Thank you to Ma'am. We have somebody from DYTR who's here. Thank you for coming, ma'am. And sa pa Jun? Og sa tanan nga nagminaw, nagtanaw ka nato karon ni sunod sa atong FB Live. Nindot kayo nga we will end up on a hopeful note, no? Sa gipadayag na sa atong batan-on nga panelist si Bon, no? Nga do na pagte paglaom. Lagi kay the worst legacy that we can leave not only to their generation but also to the generation after them would be a legacy of hopelessness. We cannot afford to give that as a legacy to our people, to our youth, to the next generation. Muna nga, padayon ang atong pakigbisog alang sa maayong panggobyerno. Daghang salamat. And before that, thank you very much also to Father Jingboy Sacco, our future bishop. Lara ba lakog dila day. So thank you very much. And
Yes, Joanne. Okay. Si Joanne Maragnay. Hello, mic test. Niining pagtakop sa atong duha ka oras kapin nga kulo kabildo sa mga nagbaga nga isyu og suliran sa atong katilingban, atong pasalamatan ang atong mga guest panelists, ang atong mga hosts, o ang atong mga tigpaminaw sa ilang mga undanon og mga hunahuna og panahon og sa makahuluganon nga mga diskusyon. Ato usab nga pasalamatan ang atong mga volunteers nga ning hatag sa ilahang kinasing-kasing nga pagserbisyo karong adlaw, ilabi na sa ato ang mga partners sa simbahan. Gipanguluhan ni Father Jingboy og sa very active nga pagtabang nato ni Colleen og sa iyahang mga gentleman diri sa seminaryo. Daghang salamat sa atong sponsor nga si Miss Richelyn Upay Silosya sa atong mga banners karong adlaw og kining atong pagpanaghisgot nagmatuod nga ang pagkasayod mohatod ganato ngadto sa pagpakabana mohatod og ang pagpakabana magtukmod kanato sa paglihok. Busa, lihok bulanon, lihok Pilipinhon. Sa makausapa, daghang salamat. Hinaot paunta nga ang dakong kabag-uhan nga atong gidamgo, dili magpabiling damgo. Sa atong nasod magsugod o kini magsugod dinhi sa usag-usa kanato. Daghang salamat og maayong hapon sa tanan. Woo!